Hello mga ka-listeners, balik sa intro vlog mga ka-listeners para na po ni sa Kinsay akong pilion part 4 no. Nya padayon kog basa sa kumpay ng mga comment nga wala ko matiwas ganina. Ang unang nag-comment mga ka-listeners si Jean Love Amat, stress reliever jud nako ning mga drama nimo Sir John, always minaw bisan nagtrabaho diri sa lugar sa mga camel quiet. Salamat kay Jean Love Amat no diha sa Kuwait. Salamat kayo sa imong kanunay pagpaminaw no. Nabisag busy maka-comment gyapon. Salamat kayo. Nya si Lucille Ampuon, si Juna mura og kulang og isa ka pakog makalagot. Ako ni Axel, ako na ipakog sa pader sa ilang room sa hotel aron makaamgo. Mo lagi makalingaw ning drama no, tindahan pungko. Si Juna o si Axel. Salamat kayo sa pagpaminaw Lucille Ampuon no. Nga si Geoffrey Salinong, dol idol jud nako na nga drama, mahinumdum jud ko ana, maunay sige na kog paminaw sa una. Salamat kayo no, naminaw siya sa busyong ang dispatcher no. Salamat kaayo no Geoffrey Salinong. Ug si Imelda Ganal. Salamat pag-upload loads. Waiting sa part 4, muna niya ang part 4 no. Imelda Ganal nya si Kuan Dagol Vlogger. Thank you boss. Abangan ko yung part 6 nito bago kong account to Ricardo Manayo nasira yung CP ko pero okay na, nakabili na ako sa Shopee, mura lang 24 no? 1,400 16 gig 512 ROM. Sobrang tibay. Salamat ulit sa uploaded mong drama with Loka Heart. Salamat kay Dagol Vlogger no. Naguba dai mo ang CV no. Katong imuhang Ricardo Manayon nga account appeal sa to kawala no kay amot ang nakalimot ka sa imuhang password, save sa iyong cellphone nga naguba. Na goodbye gyud ang imong account ito. Nga na sinitabo sa mga amigo na limot sa password ba niya. Pagkaguba, o yan, gibaligya yung cellphone, nabili ng account niya. Ang nitabo, imo na siglain kay kalimot naman siya, no? Nya, kung imo na siyang ikuan, recover, kay lisod naman, labindag na dito sa maong cellphone ang mga informasyon, no? So, imo na lang siglain, no? Kung makainom doon, pagka napat yung cellphone mo, na pang SIM card, ma-recover na muna yung account. Salamat kay Dagol Vlogger no, naikamot siya nga makapalit og cellphone para maka-comment o makapaminaw sa mga drama no. Salamat kay Dagol Vlogger. Nya si Maristel Humawan, God bless dol. Always naminaw ko diri dol. Busy lang mao dili maka-comment. Okay na Maristel Humawan, salamat kayo nga bisag busy. Naminaw gyapon no diya. Kamot nga maka-comment no. Pero okay ra di mo comment mga listeners no, basta busy kaayo ba kay basig makasab-an mo sa iyong amo no. Kaya lang, di na, bakante lang ninyo mga ka-listeners no, gusto mo comment no? Kay balo ko, busy jud mo kay mga, sabi na mga OFW, grabe yun, wad-wad yung tama no, para sa pagpaningkamot, para sa pamilya no, salamat kayo Maristel Humawan. Kung si Jungkook Latik, thanks idol, huwag siya pa yan Jungkook Latik no, kunya si Simpron Mix Vlog, part 6 loads. Na-upload na ito ang part 6 no, sa sorting di malasa no. Diya, wala sa tawagan eh. Pero sa pag-vlog na ko na pagod ma-upload advance na ito ang vlog. So, na-upload na no, ang part 6 sa sorting di malasa. Kaya maamag ito yung mauna. Mga ka-listeners, maamag yung nauna ba? Yung maura mo dito ang comment mga ka-listeners no. Yan tamaglangan mga ka-listeners, paminawan nyo ang part 4 sa Kinsay Akong Pilion. Paano kita mapasasalamatan? Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugilanon, Kinsay Akong Pilion. May panlab ni mo, sige lagtilap, pero ikaw, maayo kang ipakaos bakunawa! Ay, naglako na noon sila! Robby!
sulti? Usba na gud! Usba na gud! Bahala mo! Mabalik kong katog sa kwarto! Abs! Wala Ay, kung agi! alin- ay, kung alin Wa na? agi, wa! Tingalig mahayang ka diha! Sige! Sige, Kunubi! Okay. Bahay nga kunos ng bilay! Ah. Do it! Tumana dayon ang imong panganti. Ano? May dinig kay, what dinis bayrabi? Wala isog tatay. Ha? ah. Ha? Ulas mo mga buwang! Ay, kay buwang! Ay, ay! Pstoy! Ray na sa mga siyokoy! Asa naman ka? Hoy! Ay, na sa hilap din ang... Soko. Wabay pa, mutiwas na nagpangaon. Soko. Og dili na to siya, binlag sudan. Gi! Ay, naluoy ko sa kumida. Unsa nga umiga, no? Kasi angin akong buhaton aron mawa sa akong kinabuhi si Dibra. Ang akong ni cellphone. Oh, si Dibra mo din eh. Naana ka sa office? Diana, Ato ako sa apartment ha? usa? Nganong nagkugang man ka? Di ba yung magidain mo mga gamit dito sa bay? Pilara na. Ipili na ko sa apartment ang kadaghanan sa akong mga gamit. My God! Dibra nga nung imo mo kong gisamok-samok pagayo. Wa man din mo i-give up ang apartment. Nga nung mitipon magiga dito sa Ambay. Labing maayo nga ako ning gibuhat. At least, nasahiran ko ang gikinahanglang ebidensya. Aron mapriso ka gyud kung dili ko nimo tumanan sa akong gusto. So klaro na kayo. Nga wa ka may gugman ako. Gusto lang ka manimaos. Nagsubra nga akong gugma ni Rafi. Mao na hinungdan nga bawiun ta ka. Unsa pang may bawion nimo nako kung tuan ako dito mating kagol sa presuan? Ha? Kung imong biyaan si Dulce, kinsa pa may akong gugdon. Dagan pa ko trabaho. Basta, magpaabot ko nimo karong udto dito sa apartment. Dibra, may mo bang... Oh. Gi-off na niya ang cellphone. Sobra na ginis Dibra na. Sobra na gid. Ang dami kong pumahaw kay maligo anak ko. Kuyawa, God. Unsay kuyaw? Kung manugo ka, murag... Uyamot lagi kayo ko. Kayo sa madalas mong pagtuang inyong pagkatao. Dili ba uyamot? Gipapuyo lang mo din ni Rabi. Gipakaon. Makapatay kong babae ini da. Mapatay ka na ako? Ha? Unya, wa ka mahadlok nga mapriso? Oh, hadlok, oy. Oh, hadlok man day kang ungguya ka? Nga mo reklamo man ka? Sige, pagandam na diha. Ngiga ni mo eh. Ha? Hoy! Hoy, hoy, hoy! Hoy! Nga naman na, unsa isyo? Otro. Oh! Unsay otro! Ayaw pag-apil-apil diha kay buang ka. Ikaw ay, ikaw ba? Nanga na lang yung hingan og buang niya da? Okay, di tinuod. Tinood bitaw, tay. Oh, oh. Tinuod. Mureklamo pag yun ka nga siya mismo may angkon man nga buang siya. Tinood lagi. Kanon nun sa bakunawa ang reyna sa mga syokoy. Kabaos ng milay ay. Sige nang, baos pag ito tagaliog. Kita na bitaw rin eh. Saon ako, tay? Ako bugnoon? Asa ko sugod bugno niya? Sa iya bugan o sa iya liog? Sige na! Pwede na Hoy! Asa ka oy! Reyna sa mga syukoy! Tatay, hadlok to nimo Imo manggong gadlok. Lagpot ko itong babayhana. Murag, nakabinus gud na to. Kamayo ba yung manugo na to? Ang nga kabalaging gikalugutan ng kanang ngan lang kanyag buang. Buang ko, tay. Hindi eh. Buang di ay ko, tay. Mao nagibiyaan kong manulo, tay, kay buang di ay ko. Buang di ay ko. Unsa man, nagdrama mo din eh? Unsa? Ngano nagilak-hilak pa ng buang? Ikaw ba? Imo yung gius ba hingan niyag buang, ha? Wa ka ba mahibaw nga mihilaks ng milay kay imong hingan lag buang? Ha? Oh, mihingan masab gani kag buang ng tiguang?
Unsa? Ikay mihinga niya. Unya, sumbalik ko nimo. Hilom di oy. Hay naman to akong gisugo nimo. Unsa may imong sugon ako? Pada mo nung pamahaw. Kaya di ko man ako kaligo mo kaon dayong ko. Doon ako'y lakaw. Uy, hilas sa bayan nimo. Usa hilas! Isumbong ta kang Ravi ha? Imo ning bay? Ha? Imo ning bay? Dili! Pero sa akong ig-agaw ni. Og suod kaayo mi nga pagkaig-agawan ni Ravi, hinungdan nga ako gyud maoy labanan niya. Bugno! Ha, kahilas ba yan imong manghagad og bugno? Hoy! Dili ko makigbugno og tigowang, buang pagyod. Hoy! Lasa lang ka, ha? Buang! Yus na pagilay! Oh, ya, usaman! Karon, ha? Karon, inikabuti na dulce. Isumbong na gyud ka! Hilom di, oy! Ang dami na ko pamahaw kay maligo na ko. Wa pa gani gihapoy inandam, manglupag yun yung mga plato din eh! Di man ina, ha? Di na may noon kung mahimutang sa akong trabaho eh. Kaniyara kong nanawag sa kong ni pero wag ito baga. Mutubag man yun ta ni sini, bisag nagklase pa sila. Pero karon murag gididma ang akong tawag. Naiubos gitingali sa pag-ayo na ako. Ako ba kasi ang apason sa eskwelahan, no? Uy, ang among presidente, niya pa ingon sa kong kwarto. Saan kaya akong saan kaya yung tuyo na ako? Wa man lang manawag sa intercom. Gikuyawan ko yung nila. Uy, nagawag man si Ravi. Hello? Nganong nanawag man ka? Ay nalapag ato sa apartment. Kay di ko makanto. Unsa? Paupanon ko sa akong presidente sa meeting nga iyang tambungan. Wa man ka kay labot sa maong meeting? Wa ko masayod. Pero mayari gid siyang tuyo sa akong office aron pagpaibawan ako nga magkuyog ning duha sa meeting. Di ko musugot. Nayabag ka? Kung di ko siya ubanan, unsa kay matabo sa akong pagpanarbaho din sa kumpanya niya? Dibra, ayaw kong ibutang sa alanganin, ha? Unya ako? Bahala ka kung sa imong buhaton, basta kay ubanan yun ako ang akong presidente. Wa ka mahadlok sa akong bahad? Ang tanan nimong gusto, ako nang gituman. Unya ning akong paghangyo ni Moron, di ka makahatag na akong konsiderasyon? Okay. Dali ra masab kong musabot pa. Unsa man, ha? Unsa mong orasa man lakaw? Mga alas 11. Nag-ilis pa ko. Ha? Moadto na unta ko sa apartment. Pero, okay. Dili ka man kaha makaadto. Ako'y mo anak sa imong office, kay mangayo kog kwarta. Usa? Nahutdan kog kwarta, o kinahanglan nga akong abangan ng apartment. Mo anak ko karon dayon. Bye. Tan-awon ta, Ravi. Kung dili ka ba mo surrender sa kasamok nga akong ipatagkamtam nimo. Kinahanglang biyaan mo ang imong batanon. Giahak bing babayhan na. Wa man gyud makapanghipo siyang gikanan. Kaayo ba yung luang babayhan na, oy? Tay, naon sa day ka? Doon ako'y hiluan ini. O ginsa may imong hiluan? Ikaw! Imo kong patsyon? Barugi ng imong panganti, ha? Kay ipapriso ta ka! Unsa? Imo man ka akong hiluan? Di magpa-blatter dayon ko aron ka pick-upon? Nga anong wa masaka manghugas sa plato nga imong gikanan, ha? Abo sa ring imo na! Hoy! Akong ig-aga ang tag-iya ni Baya. Busa kinahanglan nga inyo sa kong tauron. Tahuron lagi ka kung may kagbatasan. Unya kay nagtuwad mo sa imong batasan. Saan man ka nakapagtahod, be? Imo ba yung nga nagbuang sa milay? O, tanawa ra. Hangtod ka, sige balik-balik, ingon og buang sa buang. Ala. Wisit, man ka, Ala. Oh, hala, bisag siya'y buwisita kay buwisit man ka. Hilom! Hoy! Olo. Ayaw siyang gitis ng milay, ha? Pinanggabay siyang bayrabi. Hilom, oy! Naglangan-langan lang mo na ko. Diyan mo, oy, mga buang! Hoy, Rayna sa mga siyokoy, asa man ka, oy. Kapoy bayagukod ni mo na. Oy, nang. Ay, na siya gukda nang. Tingalig, ina sigang itukmod. Dili lagi siya maldita, tay, no? Di, maldita. Pero, lam ugdot!
ni Ravi. Ako yatakihon sa high blood kung magdugay ko dito. Pero kinahanglan nga mabawi gina ako si Ravi. Nga akong cellphone. Tingali sini. Ay, si Tibra mo din eh. Nga nung murag mingislo man na imo naong. Huwa mo paabot ang akong tawag. Kay mingis lode ko? Ay na lang pamakak ko eh. Diyan ako sa kantin, nagpaabot ni mo. Oh, ha? Uwa din ni si Debra. May lakaw man to, day. Murag yung etik maglakaw. Di ay kay lubot. Soko, nganlan ray na sa mga syukoy. Tiyo, unsa man. Gingalan gyapon ni agbati si mama. Na, permi. Murag yun nakaminos. Day. Unsa malay po ni Vairabi sa arte tong iyang gigagaw? Sabton lang kuno una nato. Kaya dito sa ila, suod man kuno kayo silang duha. Sabton gyud bisag hapit ina lang agaw ng pagtagad ni Vairabi nimo. Bida. Wa para ba jud ka tilag babay ning akong kumuda? Ayaw anak tiyo, uy. Igagaw ba na si Ninay, ha? Ngam day igagaw siya ni Vairabi. Muila ning kumu nako. Tiyo, May kasi mo pasakit og sulti ug buang atong nang milay. Bida. Mamatay gid siya sa akong kumuda. magkigsulti ko ni Ninay mahitungod sa iyang treatment ni mama. Nanay mong kwarta. Babalik ako sa office. Dili lang ko ni mo dadon sa office. Ayaw na lang. Anytime tawagon ako sa akong presidente. Yun na, anong imo pa mang abangan tong apartment? Unsa may imong gusto? Schedule ta ka? Unsay buot mo ipasabot? Kay dito man ka matug sa pikas kwarto. Karong gabi adto sab ka matug sa akong higdaang kwarto. Are you crazy? Unsa? Gipaila ko ikaw nga igagaw unya. Magduog ta sa pagpanghigda. Makasabot na ni Anas Dulce. Kaya nga naman di ay. Ay, sige na. Ay na pagdugay kat tingalig gipangita na ko sa among presidente. Unya, unsa may imong gusto? Naa naman nimo ang kwarta. Ibayad na na. Gikamay na ko sa guard. Panglakaw na mi. Walay kiss? Ay. Sige na, mulakaw na ko. Mabuang ka, Kid Ravi. Pero dili ko ikaw hatagag higayon nga maangkon ka sa batanon. Pawion tagyud ka, Ravi. Asa man to si Debra, tiyo? Ambot na ka niya eh. May lahos maglakaw. Kalagot bagyod kaayo. Wa gyud manghipos ang gikanan. Unsa? Murag nakaminos nato. Ingon si Ravi, tiyo. Nga ato lang ko nung sabton si Debra. Kaya maulagi. Suod ko nung kaayo sila sa dito pa si Ravi sa ila. Unya. Mituusab ka? Hain man ka ni. Meeting ko ni, kauban sa among presidentes kumpanya. Why man? Wa man ko diri ang imo ikagaw. Si Debra pa. Nanawag siya nako og nanangid nga may follow-upon ko no siya. O niya na ta mag-istorya bahin niya. Naaman ka sa meeting. Aron mo to ka, mag-video call ta aron imong makita ang among venue ug ang among presidente. Ayaw na, ayaw. Mituo ba po nimo? Igo ka lang na kung gipahibaw nga wa diri ang imo igagaw. Sige lang ni, mupauli ra to siya. Sayo ka ba mo pauli karon? Yes ni, sayo ra ko mupauli karon. Ari na lang to sa bahay magsulti ni. Sige na. Kitingaling makaistorbo ko sa inyong meeting. Bye ni. Sige ni, wata lang ko sa bahay ha. Sige ni. Bye. Bye. Nahadlok ko nga mabuking mi si Debra. Di ko gusto nga mawaan ako sini. Tugay para ba mag-18 si Neda. Pero, unsa man kaya mong panagsultihan? Bahay ni Debra?
akong cellphone. Sinay. Kumusta inyong meeting ni? Bago lang yun ako man eh. O gabi ni mo ni no? Gipaila ko sa among presidente sa mga businessman din nga bag-o nilang manager. Oh, wow! Congratulations ni. Businessman na sa DI ka? Manager lang ni, dili businessman. Kay wa mo ko man nag-iya sa negosyo. Bahala na. Pulos ko na ang mga big shot ang imong kauban. Aon sa maniniod to na ka? Oh, manaman ni. Nakapaniod to na ko kauban sa mga businessmen. Ikaw, kumusta? Man na. Human namin ni Tio Benjo ni Mama. Mao ba? Ni, kung makauli kag sayo karon ba, malipay gid ko. Paaboton ti ka ha? Paningwaon ako ni ha? Sige ni, bye na ha? Okay ni, bye. Dako naging tawang akong ni sa ilang kompanya. Masabot gid ka na ako ang kinaiya sa iyang igagaw. Yehey! Yehey! Dili na jud balik ang Reyna sa mga syakoy. Dili na siya mo balik ng milay? Di na lagi. Iya kang giingnan nga, dili na siya mo balik din he? Waman. Unya, nganong nalipay man ka? Nga mga di kasultihin niya nga, dili na siya mo balik din he? Wa pa man siya mo balik. Tanawa. Oh, hapit na gabi tayo. Oh, nya wa pa lagi siya, di ba? Ay, abi na kog. Giingnan ka tong maldita nga, dili na siya mo balik din he. Kay, muapil unta kog pakpak. Dili na lagi siya balik din, he. Onya, nganong nakasiguro man ka? Kaon man siya bakunawa. Wadiha, oy. Abi ko na kog tinuda na nga, dili na mo balik ka tong... Reyna sa mga syokoy. Ang ngayon kung gintawag ko siya, Reyna sa mga syokoy ng no? Nakatuog man ni Aiko. Nauli na ba ka si Ravi gikan sa iyang office? Ako siyang tawgon. Day, magluto na ka? Hapit na mo pa uli si Tio. Haskang matinuod ang gisulti ni ng milay, no? Nga dili na mo balik dinis Debra. Naapa man gud ang iyang mga gamit, Tio. Busa imposible gid nga dili to mo balik. Hapit na lagi mong ngit-ngit. Unya, wap asiya. Pingalig, di na tumubalik, oy. Ingon may gi-follow up lang ko na si Debra. Maong ni Asya din he. Ka ba yan niya, oy? Nagdalang ka kasama ka itong babayhan na da. Dili na siya magdugay din Tio. Ato lang na siya sabton. Sabton yun? Nga di gani makapanghipos yung kikanan? Sabi yung magtuon na to. Iya mga helper? Nanawa man may abli sa gate? Oh. Nanawag day ka nga. Nagmahibaw nga, miabot na ka. Pero, naabli mo lagi ni mo ang gate. Imo pang kabuton, aron maabli. Unsa may imong gusto? Unsa, Debra? Nasuko ka? Tubag ako? Wa man ko masuko. Gipangutanan lang ti ka kung unsa imong gusto aron dili ka na mo kabot inig-abli sa gate. Naanan ta man lang kung mis pagkabot kod. Aw, ablihan ko daan. Aron inigabot na ako, maabli ra dayon. Hoy, Reyna! Imong giaway si Dulce! Wa ma, uy. Wa mi mag-away, ma. Aw, abi na ko iya ka giaway. Ako gyud siyang ipakaon sa bakunawa. Shit ninyo! Uy! Unsa man kanang orasa mo uli sa Ravi? Wa ko mahibaw. Nagkuyog man to sila og iyang boss, ang presidente sa kompanya. Anong naibaw man ka? Nanawag siya na ako. Shit niya! Oy, soko Soko. Eh, manggisit si Bay Rabi. Unsa na siya tay? Absa mo na na eh. Sagdi na lang siya, Tio. Magluto na ko sa tong panihapon. Animal ka, Ravi. Kung ako'y manawag nimo, dugay kaayo nimong tumagon. Pero, ikay manawag sa batanon aron pahibaon sa imong mga lakaw. Ha? Di Ginoo ko mapalupig. Panahon na aron bawion ka na nako, gikan na ng batanon.
na sa ko sa kagubot. May tago pa makaulis Dibra ning akong pag-abot. Ang ako urong gikahadlokan nga tingalig siya mag-una-una sa pagsugat nako. Unsaon ka sa pagdawat ni kung mao ginay iyang buhaton. Bahala na. Pamutang lang daan og mga plato, tiyo. Hapit naman maluto ang sudan. Okay, day. Oh, may abot sa Berabi, day. Ay, biyay na una na. Aron imo siyang sugaton. Luto naman sa dinuon ni tiyo. Pangalangon niya ang stove, ha? Hala, day. Nga naman. Ang right na sa mga ukoy ay may dalig gawas. Murag mo mo sugat ni Bayrabi. Patuan na eh. Ikinabay linaktan. Sige na day, lakaw na dayon. Sugatan na si Bayrabi. Maunang gikasray na sa mga ukoy na. Bahala to siya, oy. Sige, bahala. Imong ba nang miabot? Biyain na. Kaya ako rin mo paong ana. Mo pa imong pag-abot? Oh. Nadugay man lagi ka. Anong magkakos ka? Pero, Bi. Pero di Dibra tingalig makita kang dulce. Ay, kaya nga naman gudi ay kung makita ta niya. Ato siyang gipatuo nga manag-agaw tando. Tuas siya sa kusina, nagluto pa. Dili ta niya makita. So, na din eh. Oh, Nay? Oh, nga nung naaraw magkadiha? Huwat ako, Rabi! Hoy, huwat ako! Sige na. Mustang na akong niya, ha? Kumusta naman ka? Okay ra. Nagpaabot ni mo. Pag-ilis tayo na ron mga una ta. Ay! Uy! Naunsa man ka? Napandul ko. Sunod lang ko niya, eh. Okay, Nay. Nga naman ka? Anong imo man siyang gihagkan? Unya ako, wa. Di ba nagsabot naman ta? Sundon ko si Dulce. O to siya nakasabot da. Fine. Usa? Oh, naaray mong ilisan. Nasuko ka? Hapit na. Gigutom na ba ako niya? Ay ko gawaya. Humantag pa ni hapon ron. Diretso ta din is kwarto, ha? Kinahanglan magsulti ta bahin sa imong igagaw. Di ba nagkasabot naman ta, anak? Abi ni mo? Wara ba yung kumutuo nga napandol to siya? Iyaging gituyo nga mapandol siya aron makagakos siya ni mo. Oh, unsa? Diri ka lingkod, Rabi. Aron, maatiman ko ang imong pagkaon. Naanad ako diri, Dibra. Diya ka na lang. Niabit ako kung ni nga mo atiman sa akong pagkaon. Maya akong gusto nga magkatupad ta. Dili ba, dito sa ato, dili ka mamusugot nga di ta magtupad? Kay hapit ka naman lang gani magpahungit na ako. Ano, may katawa man ka? Tatay ay, nangiwi ni mo. Unsa? Oh, oy. Wa, bayak ko mangilabot ha. May lingko rin ko dire. Tatay. Sige na, mga on na ta. Mga J.O. na ta, una mga on. Tiyo, ikaw lang unay hugas sa mga plato, ha? Why blame day? Dali na, eh. Asa mo? Din ikaw na, Dibra. E doon na pa may panagsultan sini. Bay Binjo, ati manaon niya sa mama, ha? Iniguman ni mong limpyo sa kusina. Wa, dyan po blame bay. Unya, Ravi? Ako? Di mo suod ka sa imong kwarto, aron matog. Kaletse, good ini. Mga pagani paghuman na kaon, mamiyak ka lang dayon? Doon na pa may panagsultian ini, okay? Sige. Tugtan ka na ako nga magsulti mo duha sa inyong kwarto. Pero human mo magsulti, at tu ako sa kwarto. Aron kita na sa'y magsulti. Singan? Hoy! Ayaw pag-apil-apil diha, ha? Sige na, Dibra. Ariyo na ako sa kwarto. Basta, iniguman ninyo istorya, kita na sa doon niya, ha? Ari ako sa akong kwarto. Kinsa man gina si Debra? Ako igagaw.
kinasing nakatag-iya ni mo? Usa. Nganong misugat man siya ni mo ganiha? Nisa ako nang giingon ni mo, suod kay mi didto pa mi sa amo. Suban. Nga bubuhan na sa gano. Ganahan ba kay ko kung mga bubuh ka na ako? Unsa magibatasan anang Debra? Spoiled brat na siya. Og nagasuod ming duha. Kay ako ra may musabot sa iyang batasan. Nahiubos ba kayo ko niya ni? Nga naman. Iyang ginganlan og buang si mama. Ay, kaniadto pag ina mausab ng bayana. Kaniadto dito sa amo, di gina siya managana pagsaway kung dunay dipikto ang tao nga iya makita. Pero sakitan ba ako ni? Ako kung inahan ang iyang gisaway. Og naingon ana si mama tungod sa pagbiya sa akong amahan. Okay. Ay, kabala ka. Makigsulti ko ni Debra. Sultihan ako siya na. Kisa marong nanuktok? Unsa man, Rabi? Wa pa mo mahuman? Ansa ko no? Anong utanam ko na siya nga nung miuna ka og sud. Unya, misunod dayon ko. Ako sang gingnan nga, doon na tayo pa nagsultihan. O niya, nga nung nanuktok man na siya. Ako magod siyang giingnan nga magsulti mi tungod sa iyang gibuhat pag-abot gud nako. Unsa man, Rabi? Wa pa mo mahuman? Ay, bida ginibayana eh. Ako lang siyang gawason ni Bi. Aron mapasabot na ako na di niya ang ngayang nganlan og buang si Mama Milay. Asa man mo magsulti? Dito ko sa kwarto. Sa kwarto nga iyang gikatulkan? O asa man ni may magsulti? O sige, musagot ko. Pero ayaw pagdugay dito ha. Di lagi. Ngano may tutok man ka na ako? Nganong nang lakman ka? Magduda si Nina ko. Usa ba imong gusto? Musinggit ko? Ayaw taon, Debra, please lang. Magkita bitaw ta ugma sa udto dito sa apartment. Ayaw lang ipaghimog skandalo din eh. Debra, suma. Daksak hugot kayo pa. Ganiya kay ko gimingaw ni mo. Debra, ayaw din eh. Please lang ugma sa udto tagbawon ka na ko. Ayaw lang din eh. Suma. Kagsal lang ko. O gahagi ko. Debra. Mura na akong ikinahanglan ni mo. May nanuktok. Buhay ko. Sige na, Debra. Buhay na ko. Suma. Ayaw ko'y paglugno. May nanuktok. Uy. Tingalig si Dulce na. Ugma nilang sa udto ha. Dito sa apartment. Sige na. Tuwa pa yagi ko ugma sa apartment ha. O lagi. Ako na ablihan pultan. Ala, Uy. Rabi ay. Oh, ikaw di ang nanuktok? Debra, hinaya ng tingog mo. Oh, kisa nagsugo ni mo? Aron tuktok ni mo ang pultahan? Ha? Kisa nagsugo? Hinaya lagi ng tingog mo. Suma. Wa man nagsugo na ako, God. Nganong nanuktok man ka ma? Wa lang. Anigil ko matog. Gusto ko matog na sad ko din eh. Sige naman. Dito na lang ka sa kusina, ha? Mitahod ka anang buang? Bi, magkuha kong bato aron labayon, Bi. Ma, dali. Mga tutas sa kusina. Dali na. Sulti pa ta, Rabi! Debra, patuon ako, ha? Tana ma, dali na. Ang nimpal gining buang, ha? Pero makapaos sakit ko ninyo. Bawion ko na ako si Ravi. Bi, magkuha ko bato, Bi. Kuha ko. Nanang, usawa man imong bato, ha? Ha? Kuha ko. Ako labay sa reyna sa mga syokoy. Engon man siya, buang ko. Uy, gingan lang sa kanyang buwang. Bay, nasaypa na ni Debra sa mama. Pero, Baby Jo, bantay sa mama, ha? Nga di na mo balik sa kwartong Debra. Uy, dito siya ka sa kwarto ni Debra, bay? Makiksulti mong gudunta ko niya, bay. Bayan sa gisumbong ni Nina ko ba? Pero nanuktok mo sa mama. Balita ka sa nang imong igagaw, bay, oy? Di ba na siya parehas ni mo? Ay, bay, sabtaon na niyo si Debra, ha? Sa pagkakaroon. Sige, bay, ha? Ayaw yun pabalik ka sa mama sa kwartong Debra, ha? Sige, bay. Ako pambalikon sini. Nang. Nag-unsa na silang duha pag-abli sa putahan.
May katawa man ko. Siga man na mataga ni Rabi God. Ang Reyna pod naglagot ng... May katawa na nang. Oh, bote katay kung katawa ko. Lano. Anto lang ko sa gawas, oh. Iya paggawas ha? Kanon kay Gus bakunawa. Dili namang madlok bakunawa, tay. Aw, luguson ka sa mga ukoy. Hala, hain mga ukoy tay, palogos ko, be. Palogos. Giyat. Nagkasulti mo si Debra? Ay, wa. Ganihara kang may biya din sa kwarto? Unya, wa mo magkasulti? Nag-unsara man di kasi ang kwarto. Nagsilos na sab ang akong ni. Nag-unsara mong duha. Wa mi magkasultig mayo kay may nanuktok sa paltahan. Habi magay na akong ikaw ang nanuktok. May nanuktok? Oo, si Mama ri ay. Unsa? Murag gimingaw si Mama sa iyang kwarto, mo tong nanuktok. Migawas na lang ko, kauban si Mama. Mangambot lang yung kuni, ha? Unsay, Makadungog gani ko nga iyangan lan og buang si Mama. Dili gyud ko managana sa pagbugno niya. ni? May mo ba? Ayaw. Tingali may daot ang may tubo sa tong anak. Dili ko gusto nga dunay makatamay sa akong inahan ni. Kay bisag ingon ana siyang mentalidad. Pero naning kamot siya nga mabuhi ko. Busa dili gyud ako palabyon kinsa may mutamay sa akong inahan. Ako na tong gibadlong si Debra. Nga naman. Iya na sang ginganlan og buang si Mama? Woy! Ako siyang gihangyo nga dili tawgon og buang si Mama. Kay dili tinuod nga ingon ana ang iyang mentalidad. Naingon lang siya niya na tungod sa pagbiya sa imong amahan. Basta ni. Mangayo na lang gyud ko ni magpasaylo daan. Ni, magpaabot ko nimo sa auto ha. Mukuyo ko ninyo, Ravi. Asa maga? Sa ako, gong follow up. Layo man di itong kanahan, uy. Awan sa man, dili ka mo sugot, Dulce. Meeting og pagod ko aron mo reklamo? Uy, kulain ko ni mong tinupagan. Awan sa man, pagklaro lang. Kung dili ka ba gustong makasakay ko sa inyong auto? Pagklaro? Uy, nasuroy man lagi mo, Benjo. Saba kays ng milay ma'am nga mukaon ug pan. Mo nga kuha na lang gidading ni. Ah, maayos ab noon. Di Kuhaan ni Milay. Yeah. Kaon na dyan ko pa, yeah. Amo na lang viral ma'am oy. Ay, pangayo pa ha, kung kuwang panimo ang pan. Ayaw nagbayri, oy, Benjo. Tuo di ay, kumusta naman si Dulce? Ay, Ngano, Benjo? Kado bang law man tong imong panghupaw? malipayo na unta nga mong pagpuyo ma'am. Kay ako man yung nakita nga pinangga siya ni Bay Rabi. Unya nganong naunta man, Benjo. Dunay invasion. Unsay invasion? May nasaag sa amo ma'am. Naa, Reyna sa mga sukoy. Unsa? May miabot ma'am nga usa ka babay. Paano, Siksi. Igagaw kuno siya ni Bay Rabi. Babay? Lagi ma'am. Bibraangan sa igagaw kuno ni Bay Rabi. Nganong kono man? Nabag yung igagaw nga kawatan? Unsa goy kawatan? Kawatan ko responsibilidad. Namon ta si Dulce nga muati man ni Bay Rabi. Mamugos gyud nga maoy mo kutaw og kape para niya. Maoy mo andam sa pagkaon. Ug mapay mo sugat ni Bay Rabi inig abot niya. Uy, tinuod ka, Benjo? Lagi ma'am. Katuganing pag-abot niya. Akong gialihan oy. Kay misnod mo nila ni Bay Rabi ug Dulce nga misuod sa ilang kwarto. Dihay ka usa nga nakita nako si Ravi sa mall. Murag siya raman tong usa. Way kuyog ma'am. Wa man sa dihang nagkasugat mi. Ang makalagot ma'am
Kay, musayin sana na siya gihingani ng milay nga buang. Uy, kangilad ko niya. Nahibaw ba ini si Dulce? Nahibaw kay akong manggisultihan. Mabdos ra ba si Dulce, no? Mabdus, ma'am, uy. Kakuyaw, anak Benjo. Kung maapektuhan ang iyang gimabdos, tungod ni anang babayhana. Aw, unsa man sa imong tanaw, Benjo. Tinuod yun ka na siyang igagaw ni Rabi? Ambot lagi, ma'am, uy. Unsa may imong tanaw ni Rabi? O noon, mula ba man si Bayrabi ni Day Dulce? Pero, makalagot lagi yun. Kay mabayhana. Kinahanglang bantayan gyud nimo, Benjo, sila si Dulce ug sinang Milay. Kawa ba say batasan anang babayhana, no? Mitipon lang siya. Unya, muhingahan pagbuang ni nang Milay. Ako si Lumsan. Balagray na siya sa mga syokoy. Ay, tahon baya sam nimo nang Milay. Labani gyud si Dulce, ha? Kung awayon gani si Dulce, ikay bugno, ha? Uy, Kay mabdus baya na si Dulce. oh! Ako dyan siya ipakaon sa bakunawa. Unsa? Lagi! Ako siya pakaon sa bakunawa. Benjo, panid-in ang babayhana. Tingalig maulang unya ni makakuba sa panagtipo nila ni Ravi ug Dulce. Asa maga magpatod? Sa apartment? Sobra naman imong gibuhat. Unsay sobra? Nganong misakay ka man yun? Nga adto ka naman sa apartment? Giinan kang maglisod kog sakay? Nga naman! Masuko tong imong batanon? Nakadungog ka ba yun nga nireklamo si Dulce? Ha? Wa na lang gani sa mutingog sa di mo linggod ka unta sa front seat? Mas angayan ko mutupad nimo. Di ba gipaila ka man nako nga akong igagaw? Kana unta mo imong tumanon. Aron dili ko mahimong makauwaw sa akong mga silingan. Dugay na guna silang nasayod nga gitipon ko na si Dulce. Ato bitaw unta ka sa akong apartment? Aron dili ka mauwaw? Kay way nakailan nimo didto? Dili basad ka? Mogi imong gipalapi ng imong batanon. Ikaw ba yay sad, ana? Nganong napadpad ko ning dapita? O gikaila ko si Dulce? Ah, siging sudya. O saman, gusto kag yung mapriso? Sigihan nagi ko ni mo gulgada. Oh, sumabay noon. Ihatod na lang ka dito sa DSWD. Nanghagit ka? Oh, malipayon ako ron sa akong kinabuhi. Pero miabot ka yun. Aron gubto na akong kinabuhi. Gusto ka na akong bawion. Gusto kong mamawi sa akong kasipanan diha nimo. Dili ka maghapon magkasabot. Nagdakagubos ang pagpuyo ni Dulce. Nagselos ko! Okay. Wadto ka magka sa DSWD. Sige ka na og isumbong ko. Imog yung kong gihagit? Musamot ka laban akong uning imong gibuhat karon. Miadto kay gisabay aron mo tipo na magpuyo. Hantod pa si mama imo pag yung tamayon ug nganlan ug buang. Milaban ka? Mulaban gyud ko. Kay inahansa sa binuhat nga mo'y gusto ko mamahimong inahansa akong mga anak. Imog yung kong gihagit, ha? Di man gyud ka kaganahang malipayon ko. Nga magmalinawon ko. Sige. Tumalay mong gusto. Magpapriso ka? Kung maora na'y bugtong paagi nga magmalinawon ang akong kinabuhi, andam ko musuod sa presuhan. Wa ka mawili sa imong promosyon? O subang may kapuslanan sa akong promosyon. Kung di ko hatagan o katagbawan ang higher management, sa ako nag-ingon mo, nahasol ako pag-ayo. Ikaw rin may magasulbad sa imong problema ba? Usa? Biyai si Dulce o kita'y magtipon? Dili mo niya anak sa yun. May umaabot ang anak ka Dulce. Unsa? Mo na'y tinuod. Wag yun di mo una-una ang kung sa ang imong gibuhat. Mahimo nga makiha ka og child abuse. Pakaslan ko si Dulce. Inagtungtong yun niya 18. Nayabag ka. Wa ko mayabag. Mindset ko na nga pakaslan ko si Dulce tungod kay naluoy ko niya. Ug nakasiguro ko nga deserving siya nga mamahimong inahan sa akong mga anak. Og ako? Ay, ambot lang. Unsa? Imo naman sa ningsa. Kung wa pa ko nimo binuangi, wa pa nimo binuangi ang akong love diha nimo kaniadto. Tingali may mga anak na ron ta. Kay ikaw ra magliunta ang akong pakaslan. Dibra, kung musabot ka lang unta sa gusto na kumitabo. Di kita magkagubot. Unsay buot mong ipasabot?
Mahimo man unta nga malambigit ka gihapon sa kong kinabuhi. Bisag naa si Dulce. Pero di man sa ka magpabintaha. Sus, maluoy man sad ko nimo. Kung sabot mo ipasabot. Dili ko makaako nga magunahon na nga mapriso ka. Unya, musabot ka na nga sa gusto na kong mahitabo, ha? Sugot na lang. Basta dili ko mawani ha. Salamat sa imong pasabot, Dibra. Pandara ng auto ug ihatod ako sa apartment. Pero adto gyud sa apartment inig kaudto ha. Naunsa di ay ka, Dulce. Gikapoy lang ko, ma. Tupad ko ni mo lingkod ha. Oh, dali, ma. Tupad taglingkod. Mabdos di ay ka. Oo, ma. Doon na ka na unyay apo. Unsa man ang apo, Dulce. Apo, good, ma. Kanang anak sa imong anak ba? Ako kay imo man kong anak, no. Kini unyang akong anak, mamahimo ni mong apo. Wa man ko kasabot, ana, uy. Iya ka na unyang sangpiton og lola, ma. Ikaw, doon nasad kay Lola. Patay naman si lola. Wa ka kahinumdum nga doon ay gihaya sa bahay nato kaniadto. Mauto akong lola. Dili lang ko Lola, uy. Dili ko gusto doon ay tawag na kog Lola. Oh, nga naman. Patay man sad ko. Ma, ayaw ka look good. Nasakit man gud to si lola. Okay, pobre man ta. Wa dayon na to siya mapatambali. Maotong namatay siya. Unya, pobre man sad ta. Kung hilantan ko, patay dayon ko. Dili ka mamatay, ma. Kay bisag pobre ta, patambalan ka man gid nako. Ang dili ko lang madawat. Nga dunay mo tamay nimo, ma. Dili ko gid mapasaylo ang mapasakit nimo, ma. Doon na kay gibati, day? Wa man tiyo. Mura lagi kag nagluya. Naluya lang ko kunahuna. Kung si kinsa gyud si Debra sa kinabuhi ni Ravi, tiyo. Wa ka mo tuo nga. Ig-agaw silang duha? Ambot lang, tiyo. Ganiha sa inyong lakaw ba? Kinsa may mitupad ni Bay Rabi? Siya unta to. Pero gisanta siya ni Ravi. Musokol ra bagid ko. Gikuyawan ko sa desisyon ni Ravi da. Gusto na lang siyang mapriso. Mabdus na di ay si Dulce. Shit! Kinahanglang mapahigayon ko na ang akong plano. Aron mapawi ko si Ravi. Lisod na kung makakita pa si Ravi sa umaabot niyang anak kang Dulce. Magpakasal di ay sila initungtong yun ni Dulce sa legal age nga 18? Musamot na yun nga dili maako pagbalik si Ravi. Kinahanglang nga magplano ko pag-ayo. Ang pagkupa sa pagkapapay ni Atong Dulce. Inagumana to paniod to. Mabalik lang ko sa office. Unsa? May bisita mi nga moabot. Kinahanglang to ako karon aron makatabang kog entertain sa bisita. Kinsa ba na inyong bisita? Mas importante ba na siya kay nako? Ay, Dibra. May labot ini nga akong pagka-manager. O nya nalakaw. Kinahanglan nga imo una ko lipayon. Kinahanglan ba gyud nga matag-anin ako dinhi? Do na gimetabo na to do? Of course! Kinahanglan bahiran nimo ang akong kalagot. Kanang manood na mo si Dulce sa inyong kwarto.
Naibaw ka ba nga nihubos na si Dulce tungod kay mo diritso na lang kong katog human sa panihapon? Naibaw ko nga mibati siya ni Ana. Pero bisag kausa, wa ko makadungog nga misudya siya nako sa akong pagkuwang. Kapoy na nga akong trabaho, Debra. Musta mo nga akong kamingaw ni mo. Basta humanatog pa niyo to, mula ka na ko. Sige, masugot ko. Pero, kinahanglan nga imo kong hapito di pa mauli na to. Sa? Hangtod na, imo pa kinang ihikaw na ako. Ay, okay. Kuhaon ka na ako din eh. Pero kinahanglan mag-atang ka na sa ubos ha. Ay na ko pasaka kay gusto na kong pahuway. May untag di na mo balik din ang Raynada. Kisay Rayna, tiyo. Ang Rayna sa mga syokoy. Ma, ayog padungga ni anak si Debra, ha? Hadlok ka niya. Wa ko mahadlok niya, ma. Pero dili lang ko gusto gubot. Unya, kay gusto man kog gubot. Nagtungan man gud mo. Lago kay ko babayhana day. Tiyo, si Ravi na respetuhin ninyo. Tingaling makaingon siya nga, kita mo'y nangita gubot. Wali na mo siya tugaani nga, gingan nagbuang sa mama nimo. Ako na siyang giingnan, tiyo. Maumang gani nga misod sa kwarto ni Debra aron pahimangnuan unta. Unsaon niya, nanuktok man ko na si mama. Basta, awayon gani ka, Dulce. Ako dyan na siya pakaon sa bakunawa. Ayaw na lang ninyo siya gilabti, ma. Pasag din na lang siya unsa iyang buhaton. No, di na mahimo dayo eh. Labinag si mama nimo ang iyang pasakitan. Na, itambog na ko siya sa dagat. Ayaw, tay. Ayaw lang. Ato lang siya pakaon sa bakunawa, tay. Magluto na ko para sa panihapon, ha? Musayo ra bag uli si Neyron. Sige, day. Nakalungag naman ko. Hain naman ka to si Debra. Ay naguno na aday eh. Kayo untag masaag to siya. Og di na makatultul din he. May mong muhangyo. Unsa man na? Inig-uliro na to sa bahay ba? Diretso na lang ka sa kwarto ha. Unsa? Ay, nanasag ka na. Miyangyo gani ko. Aron di maglabad akong oo. Naglagot ra ba ko ganihang udto ha? Huwag kita'y nahimo? Pero may bitaw tang magkita. Unya! Kaya nga akong gusto nga pero may mantang magdog. Yabag ka? Please, Debra, maluoy ka na ako. Gikapoy na ko sa kong trabaho. May magani kayong matog, inigabot na to. Basta. Dili lang ko sunggalo na itong buang o katong dakong agtang. Way kubot. Diretso na lang lagi sa kwarto. Tawagun ka lang kung mga una, okay? Hala, abot na imo Rabi, Dulce, oh. May abot na gituod, ma. Ate, ipaong lang niya ko, ha? Luto nang giluto na ko sudan. Way blima day. Sige, sugatan si Mirabi. Oh, ganun migunit ka man sa kong kamuta, Debra. Nagtanaw si Dulce, oh. Nga naman di ikon magkakita siya. Para gigunitan rin ako ang imong kamot. Oh, midaligsod si Dulce. Murag na suko. Para mikunit rakos imong kamot, iyan ang ikasuko. Mag-agaw manggod ka, ta? Muna ko nimo. O sa magyug ka? Hadlok ka na imong batanon? May mo ba, Debra? Ay ko pag binastos dinigod. Diya ka na. Animal ka, Dulce. Paghuwat lang yun nga makasugod na ko sa akong plano. Mawa ka man yun sa kinabuhi ni Ravi ba? Ganun dali magkagsuod sa kwarto. Imam ko gibiyaan sa gawas. May migunit na gud sa imong kamot. Unya, mangilog pagyud ko. Ay, sa may ilog na. Igagaw mo to na ko sa Debra. Nga nang mugunit magid siya di mo. Di ba, gisultian ta naman ka? Nga close gid ming duha dito pa mi sa amo. May ba? Hinagod pa niluod ko. Ay, lakas ako ha. Kisa ba ko'y dili malain? Nga kita man unta siya nako, pero iyag yung gigunita ng imong kamot. Nga na nagkuyog man mong duha. Dugay ko na siya nakasakay og taxi.
Maong nanawag na ako aron magpakuha. Diin man sa siya. Ni, mura magkag-NBI nga magsigig investigar sa usa ka kriminal. Sorry ni. Unsa man, di pa ta mangaon. Gigutom na ba ako? Magsukad na ko. Ni, nalipay ko nga nagsilos ka. Pero, ayaw pala bi'i ha. Sorry lang gid kaayo ni. Huwata na lang ko. Mag-ilis na ko kadiyot. Magdungan tagpanggawas. Makalagot. Musurag yun ang akong tugo ning baya. Labi na gid kung ako makita katong buang nga inahan ni Dulce. Pero dili mo magdugay din eh. Agwan tahon tamo mga buanga mo. Inihap na lang ang inyong adlaw ni ining baya. Dari ka lingkod ni. Yun na, I'm this Debra. Agwan ba ito, pas kwarto? Bay, palihog kong tuktok sa kwarton, Debra. Ina mga una. Mas labing maayo tingalig. Ikaw na mo tawag niya ni. Aron mo gawas dayon siya. Ni, wa pa gyud mawain mo selos. Ay, ako na lang tawag. Ayaw ma. Lingkod lang ka diha. Ato ka to pa din eh. Aw, ako na lang isang pinidibra. Nangaon na di ay mo? Gihiwat ka na mo. Nagipatawag bitaw ka ni Bay Binjo. Tindog diha. Kaya ako'y mulingkod sa imong gilingkuran. Ako? Ikaw! Di ko do. Ano lang ko lingkod? Yung man Dulce, ani ko lingkod. May bakante man, Debra. Ana na lang kalingkod. Sige na, Debra. Lingkod na. Okay. Hoy, gano ka? Kiyata sa di mo muling ko, doy. Natumba na akong tayo sa lingkuranan nga imong gibusdak. Mao ba? No. Wag ko kakita. Magbilang ka magsuri. Ngano mo sorry man ko? Nga man to nako tuyo ah. Sige na, sige na. Mga dyan na ta. Una ta mga on. May mo ba magsulti ta kadiyot, Dulce? Gusto ka makiksulti na ako? Pwede? Ngayon di man. Ano lang ta sa sala? Apel ko sa inyong panagsulti. Ikaw mo ihinungdan nining akong pagpakiksulti kang Dulce. Busa lingkod sa... Okay. So, unsa imong pagkiksultihan ako? Wa ko makauyon sa sobrang pong pagwardya ni Ravi. Unsa? Kung sa basketball pa, imo siyang giman to man. Nasayop ka man tingali sa imong gituhuan, Debra. Nabaguhan lang gid ko. Dili ko ikalimod nga magselos gid ko. Tungod kay daan ako ang iyang anak. Dali dayon tay, minaw ta nila. Ayaw eh. Ngano di ay? Ay, dinagko ang ilang panagsultihan. Lo, kita di ay dili dili tadaggo. Mga gagmay pa di ay ta. Ay, di man na mao. Ang buot akong ipasabot ba, seryoso ang ilang gipanagsultihan. Tingalig na soko nas Debra, nganong dili siya makatupad di Bay Rabi. Sus, para ka na ra. Ay, lagig sabo. Aron makapaminaw tabi sa gaman nilang sa ilang istorya. Sige tay, minaw ta. Eh, Gusto lang na ako maklaro, Dulce. Kung nakauyon ka ba sa akong pag-star din eh. Wa man tingali ko'y katungod aron magbuot ni Ravi kinsayang padayon ng dinisbay. Pero mura lagi diskumpiyado ka. Ako? Diskumpiyado? Kana gusto ko mutupad ni Ravi, nagpangaon na to. Mudayog muro ang imong naong. Ganiha, klaro, gid ka ang nasuko ka, nga migunit ko sa kamot ni Ravi. Dulce, sa dito pa mi sa amo, kamirang duha ang magkasinabtanay. In short, suod yun kaayo ming duha. Gisultihan ako ni anak ni Ravi. Pero karon pa man gud magsulti si Ravi nga doon na day siya igagaw. Bisag ka usawa gid siya maghisgot sa iyang pamilya.
O wasad ko diya pa si Dani nga doon na day siya igagaw nga mapuyo din he. Sorry kay ni nga wa ka na ko pa si Dani. Nalimot lang gyud ko. Suod yun kaayo mi kani adto ni Ravi Dulce. Magduo pa man kani mi sa pagpangatong. Unsa? Mao na tinuod ni. Sorry sa Dibrahang wa ko makasugilon sa akong ni may tungod sa akong pamilya o paryente. Ang ako untang gusto nga kun maggunitay mi si Ravi o kaha maghagwaay mi. Dili ni mo hatagan og daotang kahulugan. Dili sa tingali ko ninyo mabasol no kun mobati gyud ko pagselos. Gisultihan ka na ako nga mabdos ko og si Ravi ang amahan sa akong gimabdos. Bisig kinsa pa tingaling babae mobati gyud og selos. Ilabi na kay nahigugma kog tinud-anay sa akong ni. Sa ato pa? Dili gani mo mahatagan og konsiderasyon ang among kasuod. Akong paninguhaon. Para ko atraso nimo. Atraso? Di ka na angay magsilos kay gipasabot ka nang didibira sa among sitwasyon. Nalipay bitaw ko nga siya gyud maoy unang mituki sa mga aksyon nga nakapakurat nako. Sa ako nang giingon nimo ni nabaguhan lang ko. Ay, sorry sa ba. Nga wa gyud ko inahatag nimo impormasyon may tungod sa akong pamilya. Wa magugong magdahom nga tinud-on ni Dibra ang pagbakasyon dinhi. Oh. Bakasyon di iyang pag-anhi? Abi na kog doon na sige follow up nga mga papeles. May mong madugay ang iyang pag-follow up. Busa, magdugay gid siya dinhi. Mao tong nakaingon kong bakasyon. Dili na ta maghiskot anak ni. Mga tog na lang ta. Unya, malinaw na ang imong nahuna matug. Sorry na good. Pila na ra ba kagabi iha nga modretso na lang kagatog. Dali, be. Higdaing nga akong bukton. Gimingawaya kay ko ni man eh. Pero dag-on lang ko sa kakapoy. Dali na ba? Higdaing na nga akong bukton, okay? Wa lagi ka mo uban nila ni Bayrabi o Day Dulce. Ha? Himantayon sad ka no? Uy, kabantay day ka? Hoy, dili sayo ang ako rong appointment. Ang dami niya akong pamahaw ha, kay maligo ko. Untwa? Nabungol ka? Ingon ko, ang dami kong pamahaw kay maligo pa ko. Asa man? Wag yapon ka kadungog. Ngiga ni Muso. Ay, reklamo ka? Oh, sige. Andaman di kag pamahaw ha. Pero panghipos sa imong kinan-an iniguman imong kaon. Tingali imong sang biyaan. Ay, pagbuot. Anad ning gamituya da. Kailaw niya sa nako sa higayong makatilaw siya lips to lips nga way ukang-ukang. Mao ni ang eskwelahan nila ni Dulce. Nakasiguro ko nga di ko pasudlon sa card. Pero ako siyang pakitaan og notebook nga may nga ni Dulce. Ako nakitaan sa lamisa og dali na kog hipos. Kay maoy akong props sa buhaton kong drama atong babayana. Pagbantay lang, Dulce. Kay sugdan ko na ang pagkuba sa iyong pagkapapay aron mapawi ko si Ravi. Guard? Guard, notebook ni sa akong igagaw nga na din ni magtungha. Nakasiguro ko nga iya gining kinahanglanon. Naibili ni Lamisa sa among sala set. Pwede ko makasud? Milay? Musuod ka sa imong kwarto kaniadto? Sud unta ko. Tahon ba ni munang uy? Unsa mo nimong pagsuod nga gitrangkahan man ang pultahan? Butangan unta nako lamigas ang katre. Ha? Uy,
Nga nang gutang na ka magbutang og mga hulmiga sa katre. Aron, kabuang siya inig ang mga hulmigas magdungan og pamaak niya. Kabaws na jud dulce. Maluoy de kang daydol sinang. Oo, luoy jud kong dulce, uy. Pero ay lang pagunahon og bawas, uy. Bad na. Oh, dali na. Asa man tatay? Suroy-suroy, pag may time. Kita mo lang doon mo inahibilin din eh. Relax, sabda. Gi, ligo ta dagat? Di, oy. Mamalitag pan. Yeah, hey! Palit jud mi pan, tatay! Uy, nahimo ang card sa akong pagpamaray niya nga makasuot ko din eh. Ay, nadagit sa akong pag-inartista. Sakto hagyod sa akong timing da. Nag-recess sila. Asa man ka na ako pangitaan ni Dulce? Kinahanglan makita ko siya nga may gikasulting lalaki. Aron ako siyang picturehan. Unya, akong ipada ni Robbie. Kung mahitabo ang akong plano, sigurado yun nga malumpag lampinig sila. O ang mahibilin, maoy buang. O ang mahibiling buang, mao si Dulce. Pero asa ko masab ka makita si Dulce? Kinahanglan karon nga makita ginako siya. Wala gyud laing kayon pa aron matuman ko sa dakong kasayon ng akong plano. Karon ra gyud. Pero asa ko pangita ang anak sa buwang? Tay, kwarta bi. Saan mo nimang kwarta? Bayad. Palit man ko burikat. Wag yung kay lain paliton? Oh, lagi palit ko burikat. Oy, di-ay mo, Benjo. Hi, ma'am. Gibitok man tingali na ikong kuyog, ma'am. Bago ba ganay ming namahaw? Gigutom mo kuno siya pan. Ahain may iyang gusto, be. Itudlo kay ako siyang hatagan. Uy, ay na lang, ma'am, uy. May gibili mang kwartas day dulce. Ay, pilara ko'y kaon ni ng Milay Benjo. Ay, beon sa may iyang gusto. Kana, oh! Kana, dagang korol. Akin ni di aing pan, burikat. Kung tagaan takaglima ka buok, makahurot ka. Kuwang na kay kaon man sab tatay. Api-apil pa ko. Kaon tay. Kadiyot kay nakuha ko. Nay, tay lami na pan burikat. Dia. Yey. Tay wa kay kaon ha. Hari ko kaon taya aron dili ka mangayo. Ha? Daw agig pa ng Milay, uy. Benjo, kumusta naman si Dulce? Sige pa mang gihapon sa eskwela, ma'am. Kadtong giingon ni mo nga iyang igagaw. Mibiya na? Wapagid, ma'am, uy. Naglagot ng kanis day dulce. Unsa man gyud na siya? Igagaw gyud kahana ni Ravi? Ambot lang lagi, ma'am. Manghilabot man siya sa andamo ni day dulce alang kang bay Rabi. Gusto pa yun nga mutupad ni bay Rabi ka ng nangaon mi. Aron iya ko nung maatiman. Daotang tilimadon, Benjo. Unsa, ma'am? Kung manghilabot siya sa buluhato ni Dulce, makaduda nga dili gid siya igagaw ni Rabi. Hinuon, laban naman ni bay Rabis day dulce. Makalagot kaging babayan na. Musayon-sayon lang og hingaan og buang ni nang Milay. Ay, mapdus ra ba si Dulce? Tingalig maapektuhan ang iyang anak. Maulagi, ma'am. Ayaw na lang isumbong ni Dulce ang makapahiubos na buhato ni atong igagaw ni Rabi. Pero, kinahanglan nga maniid gyud si Dulce ni atong babayhana. Hinuon, dili gyud siya magmahay kung kami mo ay magkaengkwentro. Bahala nag-igagaw siya ni bay Rabi. Ako ging labanan day dulce. Kinahanglan gyud, Benjo. Kung mawa si Rabi sa kinabuhi ni Dulce,
Daghan na silang mag-antos. Hain man sab ka ang amahan ni Day Dulce. Mahuman ang recess. Pero wag na ako makita si Dulce. Ako baka balikon ang guard, no? O pangutanon ako kain mahimutang ang room sa mga senior high. Uy, si Debra mo gina ako nakita. Si Debra yun. Ngano niya magkasiya? Ako siyang doolon. Ang kuyaw, kung si Dulce pag-iunang makakita na ako. Debra? Uy. Nagutsam ka din eh. Ikaw akong kipangita, Dulce. Oh. Imo bang nabiyaan kining maong notebook? Salamat ha. Nga naghago pag yung kagdain ng akong notebook. Ako ginigamiton sa next subject na ako. Mayroon ka di ay nga ako ning kita. Ako man ko nakita sa lamisa. Salamat kaayo, Debra. Karon, matuo ka na gyud nga concern sad ko nimo. Sorry kaayo sa akong mga duda ha. Wara oy. Ingon ana man ang mahigugma. Silosa. Hay man ang inyong room. Naara diha sa second floor. Tingali bayag makuhaan ko sa pagsigig sa kasaka, ha? Magbantay man sad ko. Salamat ini ha. Humana nga mo recess. Sige na. Kay mugawas na sab ko. Bye, Debra. Bye. Ay, kiahak. Haskang di malasa. Siya kay unang nakakita na ako. Hinoon. Not bad. May mong magkatuon na siya sa kontrama nga kunuhay. Nagpasabot unsa mi kasuod nga manag-agaw ni Ravi. Pero ang wa ni mo masayre nga kini maoy unang lakang aron gubon ko ang malipayo ninyong pagpuyo ni Ravi. Miadto ka sa eskwelahan ni Dulce? Nahibilin man ang iyang notebook. Di, ako na lang giagay sa eskwelahan. Unsay reaksyon ni Dulce? Bisan mo't ang iyang pagtuo nga suod kita nga manag-agaw. Dili ka naging makasudya na ako. May ay lang pagkakuson sa ba? Pagsukad ako, aron maniod to ta. Kinahanglan mo balik din ko sa office. Nasab? Zero nasab ko? Ay, may giapas kong deadline. Dili mahimo. Gigutom na ko, okay? Ilisan taon na ka sa tong kwarto. Debra, gigutom na ko. Sige na. Ako na maoy mo pusog ni mo. Sige na pa, dali na pa. Day Dulce, nakatultol ka sa opisina ni Bay Rabbit? Uy. Nga naman? Kuan ba? Aron pa imo siyang duawon panagsa. Aron mailhan ka sa iyang mga kauban sa trabaho. Mauwaw ko, uy. Labi na gyud kay murag maklaro na gyud ang akong tiyan. Usa may imong kauwawan nga naglibin namang mong duha. Nagtipo nagmumos pagpuyo. Unya, kay wa man may makasal. Labing siguro, gipahibaw na gyud ni Bay Rabbit ang iyang mga kauban nga mahitungod ninyong duha. Og nagpaabot na lang mo nga motungtong kag 18 aron magpakasal na mong duha. Mauwaw lagi ko, tiyo. Ay nga nang mauwaw lagi ka. Wag ko imbitahan ni Ravi nga dadon sa iyang opisina. O kaha, iya ko paapason dito. Di, ikay mangitag paagi nga. Madaka niya dito. Day, kinahanglang maniguro ka na sa imong kahimtang. Maniguro, tiyo?
Suway lang bagang news by Rabi nga moapas kaniya sa iyang opisina. Ipasangi lang nga gusto kang makatultol. Kung dili masugot si Ravi, O kung di siya mosugot, nagpasabot lang ka na nga doon na siya gitago nimo. Tiyo, Wa pang paulis, Debra. wa pa. Nay, may atubin si Debra sa eskwelahan ganina. Usa? Nagunsa man sa dito. Iyang gihatod ang akong notebook nga nahibilin sa lamisa. Huwag ko magtuo nga iya itong buhaton ay. Nakahimo ni ato si Debra. Nagkita mo? Natagbaw ko noon ang siyang pangita na ako. Natandog lagi ko siyang pagka-mahuna-hunaon. Nay, pwede ko nimong madala sa imong opisina? Unsa? Kung dili mahimo, dili sa kumamugos ni. Nay, ganahan gid unta ko nimo muda sa office aron ipaila ko ikaw nga umaabot na inahan sa akong mga anak. Pero ikaw nga akong kikabalak-an ni. Nga naman. Ni minor di edad manggug ka. Unya mabdos pagid. Tingalig ila kong sungugon. Tingalig ikaw mo ay mauhaw nga mudana ako sa inyong opisina ni. Kay high school pa lang ko. Of course not. Nga nang mauwa man ko, ha? Nga ikaw man ang inahan sa akong mga anak. Sige, kung gusto ka mo adto sa among office, dadon ka na ako. Ayaw na lang. Ganahan ka ka. Sagdira lagi. Unya na lang gud kun makasal na ta. Kana, magmahay na gyud ko kung dili pa ko nimo paubanon. Masuko man gyud unya ko nimo ba? Kun nimo kong balibaran. Kanang wa kay klase, dadon ka na ako sa office. Imong dadon ang imong batanon sa imong opisina? What's wrong? Didto na ko sa imong opisina. Nagkailanan ako ang uban mong mga kauban. Busa dili ko gusto nga maglibog sila. Kinsa gitinud-anay nga malambigit nimo? Musamot ang pagduda ni Dulce kung di na ako siya dadon sa office. Apektado ka? Of course. Mabdos gud siya. Daan niya ang akong anak. Og di ko gusto nga mawa ang gipaabot kong anak. Makahatag ko nimog anak. Usa? Wa ka gani makahatag na ako sa mga batanon pata karon na hinuon? Gitaguwangan na lang yung kanako. Enough, Debra. Gituman ko ng gusto nimo. Busa, please. Pasagdi ko sa akong desisyon. Wa pa ko matagbaw. Usa? Maoy akong tuyo nga maangkon ka sa hingpit. Nga kinahanglang ako maoy ilhon nga imong asawa. Sayo na nimong mulitok, ana, oy. Hatagan ko ikaw, anak. Yay, humutalo to, Dulce, Si Day Dulce nang guna ng milay. Gutom naman akong tiyanta, eh. Ma, maayo tingalig manarapo ka una. Ha? Hugaw di ay ko? Dili man, ma. Pero kinahanglan manggod nga limpyo ka nga mulingkod sa lamisa aron mo kaon. Tupad ba ni mo si Ravi? Bitaw nang. Panarapo dito unya pag-ilis. Mura na ko, anak, Miss Universe. Wa man gyud ang anga. Miss Universe man gyud. La, di ay ang ngayon, tay. Ato tingaling wa pa nimo i-anak si Day Dulce. Ang ngayon jud kaayo ka. Ikaw gyud tiyo. Ayaw ra ko nagsunguga si mama good. Lipay sad ko. Guwapa man sa Dulce. Di ba? Ako man siyang anak. Maong, guwapa siya kay ako mang anak. Liwat na ko. Naka-timing sabdo. Tinood imong sulti, tay, o dili? Hilak ron ko. Ganun mo hilak bang ka? Ipakaon man nimo sa bakunawa ang mga guwapa. Unya guwapa man ko. Ma, sige na ma, panarapo na dito. Kaya komedyahan na ka ni tiyo. Ipakaon ba lagi sa bakunawa ang mga guwapa? Uy, di, uy. Kasi ba nagsulti ni mo, ana? Tiyo, wa may klase og maano kay Sabado man. Anong daig Sabado? Wa mo ko'y klase. Og ingon si Nay, tiyo. Iya kong dadon sa iyang office. Imo din giingnan si Bay Rabi, dahil nga gusto kang makakita sa iyang opisina? O, tiyo. Og ugma, wa may klase. Iya kong dadon sa iyang opisina. Kinsay dadon ni Ravi sa iyang opisina? Uy, Oh, ay gamito ay. ni aka na di ay Debra? Kinsay dadon ni Ravi sa iyang opisina? Ako good.
Wa man ko makatultol sa iyang trabahoan. Og misaad sini nga iya kong dadoon ka nang wa ko'y klase. Anya, di ka mauwaw? Uy, nganong mauwaman sa day Dulce? Nga kasal naman kuwang nila. Nganong uwaw man, Dulce? Guwapa ako, anak, ah! Nasuko ka, Debra, nga mukuyo ko ni Ravi sa iyang opisina? Ay, nganong masuko man ko? Ang ako ba, dili ka ba mauwaw nga moadto dito nga mabdus ka naman? Unya, wa pa mo makasal si Ravi? Nahibaw naman tingali iyang mga kauban nga dili pa mi kasado kay minor de edad pa man ko. Pero nahibaw sad sila nga inigtongtong ginakog 18 magpakasal dayon ming duha. Ngano suko man ka kun uban, Dulce, sa iyang papa? Unsa man, bugno! Usa? Ganun imo man kong dibira din sa gawas. Imo gid ang dadon si Dulce sa office? Oo, ugma. Anya ako? Kaya nga naman ka? Magpaabot ko nimo sa apartment ugma sa udto. Hey, di ko gusto nga magdudas, Dulce. Busa ako siyang dadon. Unya ako lagi. Absent lang una ko. Dili mahimo. Bisag karon lang sa baduha, di ba? Nakasaad ako di Dulce nga ako siyang dadon. Maubansad ko. Usa! Hain man si Ravi tiyo. Tuas gawas, day. Misunod na ba itong katong yung agaw ng hilaw, day? Tiyo, ayaw nagdudahi si Debra. Unsa? May atobi si Debra sa eskwelahan. Natagbaw in taon siyag pangita na ako aron ihatag ang nabili na akong notebook. Tinuod ka, day? Lagi. Mao nang dili na ko gusto nga inyo siyang bugal-bugalan, ha? Og dili na sa ko gusto nga usbo nimo paghingan si Debra nga igagaw hilaw ni Ravi. Day, mituog yung ka? Nga manag-agaw silang duha? Maunay tinuod, tiyo. Ang kuyaw, anak, day ba? Mag-agaw silang maadlaw, pero inigagabi magkinabaw. Dili na ko gusto makadungog, anak, tiyo. Oh, sorry, day. Sorry juga ayo. Ah, Ay, ay, nay. padung si Bay Rabbit dire ay. Diin man ka, nay. Bye! Oh, bye. Bye, Binjo. Ubanira ko si Debra. Mupalit ko na siyang pan. Dada sa ilang ma'am Aida, tiyo. Ha? Wala yung namaligyag pan nga dool ra din eh. Mas nindot magod sa ilang ma'am Aida. Kay bago ilang pan ba, unya lami pagyod. Hay man siya bay. To sa gawas. Ni, dali na. Ato na ta sa kwarto. Dali na. Unsa ka? Ingon si Bay Rabi, paubanan kaniya kay ganahan ka mong palit upan. Ha? Unya? Ikaw gimuuban ako? Kasi hindi mong gusto nga mauban nimo. Si Ravi! Adto jud ka magpauban nga doon na naman ay tag-iya? Miyay tag-iya eh. Dali na. Manglakaw na ta. Di ko, oy! Ay nganong di man ka nako? Unyag lugoson ko? Makapanalipod ka kaha na ako? Ay! Wala kay salig na ako. Be. Hoy! Ano magunit man ka? Sampulan ta ka. Kunuhay, ako'y lugos nimo. Hoy! Kung ikay mo lugos na ako, kinsa may manalipod na ako? Tempa ha. Pagunitas ako. Aron mahibaw ka unsaon ti ka sa pagpanalipod. Mugakos na ko nimo ha. Unya, lugoson na daing kap. Swayis man ako na ako! Sige! Bantay ha. Lugoson na ta ka. Lugoson na. Ay! Hala! Agay! Hala! Doonsan mo akong tatay, ha? Doonsan mo! Inutil! Pwe! Hoy! Hoy, Reyna sa syokoy! Hoy! Sakita sa kong kabuhin na ngoy. Iyang gisik ko. Gising ko katay? Gijis unta to aron lukapa jud katay. Pakita sa di mo na ngoy. Tabangi ko lang, be. Mukuyog ba lang akong tuhod? Ala, tiguwang na di ay Tarsan. Unsa? Singgit dayon guwang. Singgit tinarsan aron gawas dayon Jin. Na, sip-on na ba to Jin? Kay gipanohot. Bantay kong gamituya ka. Tinutugid ang kaglugos.
Nakatultol ka na gadini sa among office. Dako ada ining inyong building nino. Og labihan ka bugnaw sa imong office, uy. Dali na. Asa man ta? Ato tas kantin. Ipailayla ta sa gadito. Debra? Niya ka? Yes. Nahinumdumang ko po nga muanhi ka sa office ni Ravi. So, kay sayo mang nahuman nga ako nakaw, manang midiretso ko din eh. Kay ni aman ka, Dulce. Mga tumis kantin. Timing kaayo kay gigutom ko. Dili magselos, Dulce, kung muuban ko ninyo. Ngano ko din taong magselos man ko. Dali inoon. Tanan eh. Kay gigutom na rabades, Debra. Ni, kagamay ako ni mo gikaon. Busog manggod kaayo ko sa tong pamahaw ganihan eh. Asa inyong CR din eh? Tuwara eh. Dali, ubanante ka. Pasagdi si Dulce nga mato sa CR nga maurang usa. Hatagi siya gigayon nga mahimong independent. Mahimo na gud niya siyang asawa sa usa ka manager. Bitaw ni. Ako na ito sa CR. Imo tong gituyo, no? Of course. Aron maagaw ko ang imong atensyon. Wa ko malipay sa imong kibuhat. I don't care. Nalipay man ko. Ay. Unsa unta magkasapagda? Naginubra na gani ang akong oras sa banimo. Pero imo pa yung gikuan og katungod ang akong ninga makig-uban ako. Naginubra? Ngano? Di ka uban ka bagod na ako tibuok gabi eh. Hinaya ng tingog di mo. Kaya ako mabitaw ni gihinay. Ayaw kalimot. Ako'y nagkunit sa imong alas. Di na ta magiskot niya na. Migawas na sinisa si Ar. Day. Nganong kauban man ni Miss Debra? May ato man siya sa office ni Natio. Ngad to siya? Kinsa niya to, tay? Ay na lagi pag-apel sa istorya sa mga dagko nang. La, basta day ko. Way hinungdan ang among gipanagsultihan ni Tio, ma. Unsa man, wa ka magpabadlong ni Tio, ma? Dagma man, tatay. Katawa ko, dagma, tatay. Kabuang lagi na kong tatay haulan. Dadagma ka, Tio? Ang! Muado man ako sa kusina. Gikalit og focus mama ni Mus Labrador. Di, mikalit og tindog ang iro. Sukarap noong ko, kaya wala mo ko kabantay. Hapit mild stroke. Lagot laging mayo tatay na Dulce. Sige good siya. Iya ilong magasiga, iya ilong. Ma, sayop tong imong gibuhat, ma. Ay, sayop ko? Sayop kyud. Kung wa pa nimo pukawa si Labrador, dili unta madagma imong tatay. Sayop di ay ko? Sayop lagi. Bunali lang ko, tay. Uy, di ko eh. Nganon di man kabunal. Ay, pinangka man ka na ko ng milay. Pero, ayun itong usbo ho. Sige. Dili na to na ko usbon, tay. Ako lang paambakon si Lab. Ako siya paambakon nimo. Aron si Lab na say madagma. Ma, dili na baya ka bata. Inahan ka gud na ako. Suko ka, day Dulce. Wa man ko masuko nimo, ma. Pero kinahanglan nga imong hunahon nga makahimo kag kaayuhan sa imong isig katawo. Labi na gyud ni Tio Benjo. Matod sa doktor, dakog posibilidad nga mobalik ang imong normal nga kinaiya kun imong hunaon ang imong buhaton. Wa man ko kasabot, Dulce, oy. Kunon sa isulti ni Tio Benjo, imong tumanon. Abi nimo, ma. Si Tio Benjo ra ba gyud ang nagsilbing nurse nimo? Hala, maunay tinuod. Kanunay kong giampo nga mahibalik na ang normal nimong panghuna-huna, ma. Ilabi na kay doon na ka na umaabot nga apo. Nganong nandugay mo kag so din eh? Nalingaw mong gugug pakigistorya nilang mama og Tio Benjo ni. Mahitungod sa pag-uban mo na ko sa imong office ba? Mo ba? Dali na. Tupari ko.
tuparan ka na ako, pero mudayon magkakatog. Dagan ko katraso niyo. Wala niya akong bukton, be. Aron, magagkus ko ikaw. Tingali bayag mo kalit lang kaghago ka. Di lagi. Gimingaw nung sag ko nimo. Gimingaw sad ko nimo ni. Karon tagbawon tagyo ka. Di ka kit magbahay. Si Debra ni, misinggit. Ha? Ay, kunya mo singgit dahil hindi ka. Ang ambig, kuyawa naman ko. Nahadlo ko, tingalig bitin ang miliho. Wa may bitin din ni Deb. Tingalig! Damgor to mo, Debra. Tingalig mga oko ito. Ma, balik na mo ni Tio Benjo sa inyong kwarto. Pangatog na mo. Mahadlo ko mag-inusara din eh. Uy, mahadlo ka? Aw, uban na lang ka na mo ninang milay. Ay, di ko ay. Panarang ka na lang yun sa pultahan, Debra. Dahil na ni, mga tawag na ta. Robbie. Imo lang kong pasagdan din eh. Hala, no? Magpaubang kang bay Rabi din, eh? Ako nulong, be! He, wak kay angay. Oh, kinsa may angayan? Si bay Rabi? Ako kung siyang ikagaw. Ugo. Dali na ni, mga tawag na ta. Robbie! Robbie! Ako lang ang yun si Ravi, Deb. Nga ako nalang mauban ni mo din is kwarto. Ay, masab ko ni mo, oy, Dulce. Sige na, pangatog na mo. Manarang ka lang ko sa putahan. Okay ra ka? Mga G lang ko. Rabi! Hay! Mayo pa. Dali na ng milay, eh. Sa milay. Ay, abidjod na ako, si Okoy na to da. Ma, sige na ma. Pamalik na mo si Tio Benjo sa inyong kwarto. Tay, dali na tayo. Dali na. Rabi! Sure ka, Deb, nga dili ka magpauban ako? Sure na ko, dolls. Sorry ha, natugaw noon mo. Sus, wato'y kaso, uy. Mabalik na ko sa mong kwarto, ha? Ako na lang sarkahan, ha? Animal, pipiya lang tayo si Rabi. Nakasabot pa ka atong animal nga naghimo lang kong esena. Aron siya akong iuban unta din karong gabi una. Mahimong mapakyas ko karong gabi una, Ravi. Pero ipadayon ko ang akong plano. Aron ikaw na mismo maoy mo ayad ni Dulce. Ako na lang unta tong ubanan si Debra sa kwarto. Unya, ako yung biyaan din eh. Nangurog in town sis kahadlok ni. Ug ako, di lang ni mo naon nga nangurog gus kalagot. Kaya wa mahuman ang atong kalipay gani ha. Ikaw ba? Ikaw gyud no? Mibalik kang akong gana. Tungod sa kapino sa imong kinusian. Dili. Huy! Imo mo kung gilayogod. Bahala nagkinsa pa'y mo singgit. Ato gintiwason. Gimingaw na kay kunin mo ni. Doon naman sa Las Day Dulce o bay Rabi. Wa day kay lakaw? Nga nang uta naman ka? Espiya ka? Espiya na siya sa mga syukoy. Pila-pilasan ka, ha? Masuko na ba mo nganlan kag buang? What? Anya. Saman. Suko ka? Suko ka nga gingalan ako buang ang inahan ni Dulce? Ikaw ba? Nga naman yung imong hilabtas ng milay. Nga wa man siya manghilabot nimo. Ako? Nang hilabot ninyo? Ha? Anya? Nga nang inyong mangyog kong bitlon? Hoy! Naningkamot ba ako nga magkasuod mig duha si Dulce, ha? Ha? Naningkamot? Sama, di ka mo tuo? Dili. Bahala di ka mo tuo. Nga no, magsakit akong tiyan. Oh, hala no? Nga no ka? Mo di ang Debra ang imungan. Kay di day ka magbra. Kaliwat na mo buang! Ay! Hoy, asa ka, oy! Hoy, pantiri, oy! Huwag mo tayo magtiwas! Hoy! Tay, mura lagi ka hindi bambina. Dala! Ako tugok doon, tay, be! Ay na lang nang.
Dilita, mangitag samok. Nga nang ingnon man katay nga, di mangingon man ka di magbra. Kay klaro man nga, wa magbra ka tong digbra. Ha, sa sunod ako gyutong gitikon ba? Aron makasiguro gyud ko nga wa siya bra. Ay, sa katapusan, nakakita rin kong agianan ni Ning eskwelahan. Nga way guard nga mag-atang. Kinahanglan nga matuman ko na karon ang akong plano. Aron mo batig kasilag si Ravi ni Dulce. Wa masayod si Ravi nga duha ang akong cellphone. O kining usa ka cellphone mo'y akong gamiton. Aron picturean ko si Dulce nga may gikasulting lalaki. Maayong pagka-timing. Ingon di ay ning urasa ang recess ni ning maong eskwelahan. May recess ba sab kaha sila si Dulce? Bahala na. Ang importante nga mapicturean yun ako si Dulce nga dunay kauban. O baka ikasulting lalaki. Labi na gyud kung magkuyog sila duha. Lakaw na way bra. Imo gid ang itiman anak. Oh, ingon man ka. Pero, uy, ay padunggas tay Dulce na nga. Masuko na sabto. Asa man siya suko sa di magbra? Sigurado gyud nga ari si masuko nako. Kay magtuo man gud siya nga gitudluan ta ko. Tinuod man sab. Mao lagi na. Damay man yung sibilyan ini. Nung, ay ba ipadunggas tay Dulce ano ha? Sa atong ipagya nga way bras di bra? Di ko do. Ganahan di kang kasabang ko ni Day Dulce. Ako sad siya kasaban. Bita na mo nang oy. Ay nalang hadlok tay. Atong ipakaon ba kunawa ang way bra? Animal. Nanakit na lang ning akong bagtak. Pero wag tinuna ako makita si Dulce. Hapit na lang 11:00. Tingal gila na ako maabtan ni Ravi sa apartment. Animal. Ni araday din akong gipangita. O may kauban pang lalaki. Ang akong cellphone. Kinalang dili ko si kanay gayon. Tingali mo biya ang lalaki nga iyang gikasulti. Mano ni ako gipaabot. Andaman ko na akong cellphone. Wow! Murag giagaw sa lalaki ang cellphone ni Dulce. Nakuha ginako nga murag nalingaw og maayo sa Dulce nga milikaya ron dili makuha sa lalaki ang cellphone. Napailaing angkol ay. Good shot, Debra. Mayo kani. Kay video ang akong gigamit. Nasumpay ang paglikay ni Dulce sa iyang cellphone ug paglipot sa lalaki aron makuha niya ang cellphone. Ug nagkinagaway pa ang duha. Tanawon ko ang itsura ni Ravi. Kakita niya ni ining maong video. Ne? Napaka sa eskwelahan? Ni apa ne? Doon naman kung may gihimong experiment. O giniguman ini, pwede na ko mo pauli. Mauli ka ni kay magluto din kay nigabot na ko. No, dili ni. Nanawag lang ko ni mo kay gimingaw ko sa atong baby. Wow ha? Ka-romantic ba sa akong ni, uy? Ay, sa ato nating baby ka gimingaw? Samot pas, mami. Karoon na sang gabi, ha? He, kanang matuog ka dayon. Di lagi, promise. Uy, ne, alegre ba ganina? Nga naman, Nag-ilugay mikit sa baka o nag-solve sa experiment ganina. huwag ikaw may nakauna, mo ba? Huwag yung ka wrong ni. Giilog lagi sa among tapuan ng akong cellphone aron tanaw ng akong solution. Istoryayon niya ako, ha? Inigabot na ako, okay? Sure ni. Mo sayo ka? Yup, kay wa may bisita. Sige, ni. Mauli na ko ni. Love you so much ni.
Dugay lagi ko. Dagan kay ko gipirmahan, God. Ako lang ganing gibiyaan ng uban. Gigutom na ko. Ay, ako nang initon ang sabaw, ha? Pahuway una. Igot sa mainit ang sabaw sa tinuwa. Okay, pero ay dugay ha, kay kinahanglang matiwas kog pirma ang mga kontrak. Doon na pa yung mga voucher. Mao pagani imong pag-abot. Hisgot na yung balik. Gitug-anan talaga sa kong trabaho, okay? Okay, Diyot. Muhigdaon ako ha. Misud na si Rafi. Karon, i-forward ko ang akong gikuhang video. Tanawon ko lang unsay iyang reaction. Kanindot nga, nadapat akong buko-buko sa katre. Ikapoy ko na. Uy, may message mo ko sa cellphone. Something notification nga. Doon na may nag-send to video. Saan ni? Okay lang eh. Kinsa may nag-forward ini? Oh. Ni? Ug may kaubang lalaki? Nagkatuwag ka? Oo man, may higda lang ko. Nga naman. Nangutanan ako. Sige na, kauna. Imo tong drama ang pagsinggit no. Daan pala kikid ko nga nakasabot ka. Na timing? Sa'yo na timing. Nga naghimo mo, baby. Ay, hangin mo lang yung kabuang. Mga ano ta? Kaya kinahanglang mo balik na dahin ko sa office. Okay mo sa tag-baby, manatugaon. Usa? Sa ako nagisulti ni mo, hatagan ko ikaw ka na. Basta maghimo ta. Ay, kaniadto unta to. Mga ano ta? Magdugo na ta. Daghan pa kong trabaho sa office, okay? Ambiro ko din imong cellphone. Oh, sa amin mo. Oh, mubasa-basa good sa mga chat din og mananaaw sa mga post. Ay good pang hilabot, good. Ako lang tan-aon. Usa may mong tanaw diya? Nagselos na ko ni Dulce. Gusto ako basahon ang inyong mga chat din Wa ko ikaw hatagig katungod nga mubasa. O gawas pa. Ngano magsilos ka man? Ikaw mo yung unang nagbinuang sa atong relasyon. Naglagot gani ko sa kong kaugalingon. Nganong gyatagan ko ikaw gigayon nga malambigit ako balik. Nahigugma do ka na ako. Wa na kumutuon niya ng gugma-gugma. Kon wa ka na mo tuo, nganong na-inlove ka man niya batanon? Bisag ka usa. Wa ko magisgot o gugma nga to ni Dulce. O nya, nganong ni mablos man siya? Tungod kay gusto ko nga siya ang mamahimong inahan sa akong mga anak. Naibaw ka ba nga nung mahadlok na kong mahigugma? Ha? Ngano? Tungod kay di na ko gusto masakitan. Sobra ang gibati kong kahimangod sa imong pagluib nako. Nganong ni aman ron ta din Si Dulce ang akong gipanaganan. Imo gihapon siyang labanan? Kung moabot ang panahon nga iya kang luiban? Wado lang ko sa opisina. Ayaw una ko piya Ayaw pa. Di pa ko. Sige na ba? Kay paniguro ko nga mahatagan ko gid ikaw og anak. Wa ko mangandoy og anak kikan nimo, okay? Di kani ron ko nimo lipayon. Tug-anan ko na si Dulce may tungod natong duha. Usa? Og ako siyang pahibawon nga mga priso mo tungod sa inyong kipuhat. Dibla. So? Sige na. Dali na. Dali na, good. Sige na ba? Di pa yan na lagi ko. Harang dili ko maburyong. Sige na ba? Ano sa kaday? May kalit malagko ba ang akong dughan diyo? Hala, tingalig naghubog-hubog ang imong anak sa imong tiyan. Sabar yan ang oy. Ano magbubog taw ng anak ni Day Dulce nga naaman na sa sustiyan? Aw, kaon tingay ba ko nawa? Wa ba kay daw tang nahitabo ni Nino? Uy, simbak ko kaday oy. Akong tawagan sini.
na akong cellphone. Ako'y gunit. Ay, ko pang labot. Oh, asa man ka? Auto bagon siya ni. Animal. Huwag ka magkatandog ni Robbie ang gi-forward na kong video. Ganong wa man ka makik-video call na ako ganina. Nagubo manggug ko. Ha? Pag soda ko siya ganiha, wa ko makabantay nga guba din food sa lababo. Og nasilita na nga akong polo shirt. Oh, ano mo kung gitutukan ha? Wa ka mo to sa akong gisulti. Mitoo manggod. Unya, nganong imo kung gitutukan ha? Gigapuhan lang ko nimo. Imo lang kung giatikan. Atik good down. Gimingaw pa ako nimo. Tinuod? Lagi. Abi nimo nga nung mikalit kog panawag nimo ganihang udto. Mikalit og kuba ang akong dughan. Usa? Lagi. Nahadlo ko. Tingalig doon na niya daot ang nahitabo nimo. Maotong nanawag dayon ko nimo. Misamot ba ang akong kahadlo kay wa ka makig-video call nako. Modeng nanawag ka na ako tungod kay gikulbaan ka. Ang og di ko mahadlok no. Tingalig wala niya papa ang atong anak. Uy, simbak ko ka ay. Pero tigipito na kong kuyawa ganina ni. Dihan ako nahuwasi sa dihang mitubag ka. Pero masakang pakita si mong naong. Naghubo lagi ko. Pinangga di ko sa kong asawa. Pinangka, gid kayo. Dali be. Alsahan ko ikaw. Unya ibutang sa tukama. Uy, ayaw, uy. Bugat na baya ko ha. Kaniya na ning atong baby. Duha na mingay mong alsahon. Mahadlo kang di ko kadaog nimo. Ninyo? Kay tiguang na ko. Hala no. Kisa ko tayo nagsulti nga tiguang na ka kaya kung patyon. Maayo gi kay kang mangatik na ko. Alsahan ka na nako be. Og ibutang sa kama. Unya, kompleto na to ang atong baby. Ni, wa para ba ko makaluto sa atong sudan? Bahala na ang sudan, ha? Huy, ikaw pa. Bawas og kakos na ako, be. Wa pa si Dulce? Nganong ngita man ka akong anak, oy, Rayna. Sumpayo niya na. Sige, sumpaye. Di ba mutik kaya ang kagidron? Hoy! Kinsay imong pagtikay angon? Kanang buang! Hoy! Karas kagingana ng milay, ha? Niya ba yung sa Dulce? O niya, hadlo ko? Hay man siya. Nga naman mo magluto og sudan. Ikay luto, oy. Gutom na imuti yan. Ayaw lagi pagtingog. Ngano di man kumutingog. Wa ko'y baba. Kana lang! Ayaw pa daw yan lang! Di magbra! Sukol yun! Oh, Sukol! bitaw. Puluskin mo mga paluway! Ikaw, Rayna, sa mga syokoy. Hello! Hoy! Soko. Hinayin na imong tingog, oy! Nusag ikay hawding hida. O man, ikay tagian ng baya? Hain lagi si Dulce! Si Ravi! Tuwa sila ilang mga sinina. Magkapatay! Diyan kong tao ini! Soko. Maura na imong kamatsyan! Sila ikidikit. Wow, yun! Pag-iikit sa lubot! Lain kayo yung lubot. Wiset! Ikaw, buwiset. Ang malining babayhanay! Tingalig, naglakaw na siya sa pagpauli kay White Plate mga nang gisapot! Ni, nga naman to. Ang saman. Dugay lagi. Di ko ta sana kag maayo. Di ko yawan bi ako. Ay, dagan magugug. Giyunahon na sa kong trabaho ni. Pero, nakalipay ko nimo. Unya, bi kay kuyawan man ko. Abi na ko, nakuyapan ka. Ha? Di na may tabo eh. Dali, manghigdaon na tagbalik be. Ha? Dili lang ta mga on. Mubangon na ako ni, aron magluto. Taga-ilag kwartas by Binjo. Aron mamalit na siya gluto nga sudan. Oh. Kisa maron nanuktok? Ravi! Oh, si Debra?
Tingali gigutom na siya. Tagay na lang kwarta si Bay Binjo. Sige na ni. Nga naman si Debra, marang magasuko. Able ang pultahan. Og ing na nga nakatuog ko ha. Tinihala kong nanawag ni mo, Ravi. Debra, hinaya lang imong tingog. Nakatuog si Ravi. Doon ako importanteng tuyo niya. Huwata lang siya sa gawas. Dili mahimo. Ako gisiyang sudlon, kay doon ako'y problema. Sige, gawas na dito. Ravi! Ravi, pagmataon na! Ravi! Day, ganun imo mo silang ibiyaan sa kwarto. Doon naman ko na sa problema, Tiyo. Unyag doon na yung problema. Musugod gudi ay sa inyong kwarto. Iyang pukaon si Ravi, Tiyo. Samang kay. Misalim kagmayo atong babayhana. Sige na ba na sa inyong kwarto? Tiyo, mag-akaw baya sila. Ay sus! Mag-agaw lagi maadlaw po rin nagkagabi eh. Magkinabaw man po. Sama na day. Ni ay para palitog sudan na to, Tiyo. Oh. Sige na, lakaw na, Tiyo. Kay tingali gigutom na sini. Sige na, Tiyo. Gano'n man ka, uy! Nagselos ko! Nakasabot ka ba sa imong gisulti? Ni atas bay. Ni ang akong ni. Asa man ka? Mugawas ko. Wala ko makauyon ni imong gibuhata. Nagsobra na giga. Asa man ka ni? Gigotom na ko ni. Mao para ba'y paglakaw ni Tiyo? May problema man ko na si Debra. Nagkasulti na mo do, ha? Okay na, Dulce. Tana ni. Atong haton si Bay Binjo kay gigotom na ko. Ay, lutuan ka na akong itlog. Ako na lang, Debra. Ay, sus! Pagluto lang og itlog, maikog pagyud ka na ako, Dulce. Ingon yun may anak si Ravi kani adto. Gutmon gani na siya. Magpaluto day na siyang itlog. Ayan na, Debra. Wato na to si Bay Binjo nga namalit og sudan. Tana ni. Ato tas kusina. Dili magsilbi na ako ang imong kagkahi, Ravi. Mangita ko paagi. Bisag unsang paagi aron makabaos ko nimo. Unsa man ko ni problema sa imong igagaw ni? Ang may tungod ragod sa gi-follow up niyang mga papilis gud. Aw, mao din ka diyo mong nagkasulti. Ni, ang ganiha ba? Worried pa ako. Ang hain man nato ba? Katugong nahitabo ganiha. Gikotasan kag maayo ni. Kuha ni. Tungod lang to sa kadaghan sa kong trabaho sa office. Nasamok ang akong concentration. Nahadlok ba ako ni? Tingaling atakihon ka. Naadlo ka, abi kay tiguang nako. Atakihon ko. Don't mind it, ni. Ingon anak yun na, basta ma-disturb ang iyong concentration. Nagmahay ka nga, mipunit kag tiguang? Wa, uy. Di pa man sa katiguang nagid kaayo ba? Kahimsog pa nimo, Wa pa gani kay 50. Gani. Makakuha pa ni kalima, no? May katawa man ka. Nakatawa lang ko kay pag ingon nimo makakuha kag kalima ba? Sus, dayon gyud kaghagok gani. Kana mo dapat na mulawa sa katre. Wa ka magmahay? Unsa may ako mahayan? Nadili batan no nang imo karong kikatupad? Ni ana sa akong sabakan ang binhi nga imong gitisok. Nga mo'y gihatagan ko katungod aron mahimong bahin sa akong kinabuhi. Love kaayo ti kani. Tungod kay gidawat ko di mo bisag pobre ko. Bisag may kakulian ang akong inahan. Ni, ikaw mo'y akong kalipay. Sa una palang pagkakita na ko nimo, nakaingon dayon ko sa akong kaugalingon nga napalgan ko ng binuhat nga buhaton kong inahan sa akong mga anak. Love ko ni mo ni? Of course. Kung imo kong love. Nga naman lagi nga, bisag ka usa.
Wag yung ko makatungog nimo nga moingon ako I love you. Di ba, action speaks louder than words? O, di ay tuod, no? Kahumot sa kumisis ay. Kanindot paminahon nga imo kong ginganlan og Mrs. ni Uy. Ganahan kay kong tawgon kong Mrs. Tawgon kong Mrs. Rave de los Santos. Moabot ra ginang higayunan ni. Ang imo cellphone ni. Samok sa ning cellphone eh. Nagmumin paganit ang duha. Bi, ako nalitan sa imo cellphone, Bi. Sagdahin na lang na ni. Bi, dahil nga bukton, Bi. Aron magsigig og gakos ni mo hangtod ko makatog. Kanimal, way nahitabo sa pikas kwarto. Kiusap na kong forward ang video nga ako nakuha sa eskwelahan, pero way kisaw. Nakakita na ka si Ravi? Akong usbo nag-forward. Tog na ka? May bagting na sa dimong cellphone eh. Ako'y tanaw, Bi. Uy! Unsa ni? Unsa may mo nakita sa cellphone? Ako maniog si Eric. Mauni akong giingon ni mo gahapon ni nga ila kong gikulit sa akong solution sa among experiment. Kinsa may na-forward na? Ambot lang. Bi, patanawa ko na ko, Bi. Mao man akong nadawat gahapon pero wala ko tagda kay wa ko makaila sa nag-forward ini. Oo ni. Gahapon pa mi naginilugay ni Eric sa akong cellphone. Pero kinsa may nagpadain ni mo? Ambot lang. I-delete na. Sure ka? Dili na ko importante. Busa i-delete na. Sa man, way nang uyab nimo sa eskwelahan? Hala no? Kinsa ko rin tayo manguyab na ako nga murag klaro naman ng akong tiyan. Gawas pa ni. Ako na silang gipahibaw nga mabtus ko. Angay pa dali kahang i-flirt ning akong kahimtang karon. I-delete na ni. Shit! Huwag ko'y nadungog at kisaw sa kwarto nila ni Ravi. Unsa man na, huwag madawat ni Ravi ang gi-forward na kong video. Dili ka ang busit nga batanon mo ay nakadawat o iya kining kitilit. Pero dili ko mahunong sa pagkupak sa inyong pagpuyo. Ako ka lang, Ravi. Diba? Anong niyaman ka? Huwag anong gilamba ni mo sira? Naglagot ko! Kasi mo gikalagutan? Kini nadawat na kong video. O sa mga video? Kini good. Makalagot. Imo ning batan-on ni ba? Kauban sa usa ka lalaki. Gigakos si Dulce. Nanong duna ka manana? Mao na imong pangutana? Wa ka maglagot sa gibuhat sa imong batan-on ngadto sa batan-on sa mga lalaki? Daan akong gisultihan ni sa maong sitwasyon. O bitaw ka lang sa dayon. Natural. Ha? O sagay natural. Gilayog na ang imong batan-on, wa ka lay reaksyon? Kakawa na o! Nagbinuang ang imong batan-on sa inyong relasyon, o di ba mo sugdae? Mas dako kugsa nga nahimo sa kong ni. Bullshit! Dibra, kung misuod ka lang din aron mag bullshit na ako, may pagmugawas ka. Busy ko. Naglagot ko sa di nakita na ko ang maong video. Ako nga nakasa ni mo imog dong gisilutan. Kung di ka mugawas din ako'y mugawas. Sige! Sige, magawas ako! Pero magpaabot ko ni mo sa apartment. Klaro kayo. Nga siya'y may forward sa maong video sa akong cellphone. Ang nakalibog lang sa ko. Kung giunsan niya pagkuha sa maong video. Oh, dili ka katong iyang pag-adto sa eskwelahan nila nini? Kay gihatod niya ang notebook? Mao ka to? Nangita ko gigayon si Dibra nga buwagon ming dosin eh. Mapakyas lang siya. Animal gani si Ravi. Murag wa mo tuos sa nakuha na kong video. Dako di kaayo ang iyang pagsalig sa iyang batanon.
Pero dili ko mahunong. Hangtod nga makakuha do kog ligong picture. Aron makatuo siya nga gitinuangan ng siya sa batanon. Tay. Ngano, nay? Lo, Ikarday makamaong sangpit na kong tatay. Uy, kamauso ko no? Nanay. Laina. hain ka Manolo, no? Ngisgot sa kanang awan na. Kinsaywa na, tay. Manulugod. Sige naman kagisgot sa awan na, uy. Mengaw man ko Manolo, tay, oy. Hain man ka siya, no? Sige lang kaya akong kagpangita niya, eh. Nga bisig kabaw, gid na siya, hain si Manulo. Kabaho ko? Kabaw ka, uy! Tatay, ay. Tawa. Kabaho na di ay ko, tay. Kabaho na ko, tay. Di kaon sa bakunawa! Mengaw lagi ko Manolo, tay, oy. Tana, tay, tana. Uy, ano man doon? Pangitaon na to, Manolo. Unsa? Di man gyud ko ganahan mo adto sa apartment eh. Di lang ko gusto masera nini ang among tinuod nga relasyon ni Debra. Dili pa karon tinahadlok ko nga tingalid. Maapektuhan ang gimabdos nini. Sigurado man gyud nga mag-uol siya pag-ayo. Kung masera niya nga ex na ko si Debra ug dili igagaw. Panghipos na ko. Aron mo na lang ko sa apartment. May bisita ko. Come in. Hi, Ni. Oh, ni? Uy, nakatultol ka din, ni? Na-surprise ka, no? Of course. Dali, so dali. Yan na, saan may mag-isakyan? Ay, jeep, good. Okay, lingkod ni. Ay, naunsa, kabaya. Bisita ba good ko nga imo mong kong giatiman? Special ka na ako, no? Kinalang atiman nung tagi ka. Yun na, di magagikan. Sa eskwelahan, ni. Sa ato pa, gigutom ka na gid. Okay, kaya ta. Ako nang panghipusan ng mga papilis. Muadto tas kantin. Hoy, ngano ka, uy. Di ba salang ka na imong gibuhat, ni? Wa pa man sa kugutuman. Gusto ko muadto rin tas kantin aron di magutman ang atong baby. Okay. Ikaw, yun. Okay, nahiposan na ko ng mga papilis. Tara, ato na tas kantin. Wa ko makasama kay mo, ni. Of course not. Ikaw pa? Tana ni. Sige na lagi, tay. Pangitaon na nato si Manolo. Usaon man lagi na ito pagpangita niya. Nga wa man ka makaila niya. Kaila ko, oy. Oh, ingon ka kay wa ka makaila. Wa ka kinundon sa itsura. Kaila man ko yung tingugod. Ang iring tingog imong nailhan. Lagi. Unyang naamang to siya. Ha? Naamang? Tingalig, doon na siya kontra. Giintegrasan o giputlan sa dila. Ug di na gyud siya makasulti. Kaysa man nagputol yan dila, be. Ikaw, tay. Ikaw. Nga ni. Ako naman oy gipasingin lang nimo noon. Wa man gani ko makainundon sa itsura. Unya, ako mo mo putol siya ang dila. Ingon ka. Bida gyud. Di kita magdawag ni nay. Igutom tingali ka no? Mamaritag paring lang mamayda. Sige, sige, tay. Palitagpan. Gutom na ako, tiyan, tay. Sige, dali na yun! Animal. Pasado alas 12 na. Wa pa man si Ravi. Nasuko ka siya sa kung pagkato sa iyang opisina. O gisudyaan may tungod sa video. Ako ay noon siyang tawon. Ibaw sila si Bay Binjo nga muapas ka nini. Wa, ni. Uy, nagpaabot dito sila nimo. Naglipok kay ko atong video, ni. Kisa makibikuha ato, no? Og ngano napunta man to sa imong phone? Ay napagunahon na niya ni. Doon na lang ginagbinuang. Wa ba ko mahimutang, ni. Gani ha, nagleksyon mi pero maura gyud akong gihuna-una ang katong video. Anong hasol man ka? Na di man ko interesado sa mga video. Di ba, imo naman kong gisultihan nga ikay nakakuha sa solusyon sa inyong experiment o giilog sa inyong top 1 ang imong cellphone? Pero kinsa mo kay nag-video na mo? O nganong kadaghan mo itong i-forward sa imong cellphone?
Kadiyot, be. May hugaw ang imong ngabil, be. Akong pahira na. May bagting imong cellphone niyo, oh. Oh my God. Si Debra ang nanawag. Di mo tubago na imong cellphone? Kadiyot ni ha. Ako lang tubago ng akong cellphone. Oh, imo kong biyaan? Kadiyot ra kay ko ni. Nga nung pa magkamuari sa apartment. May bisita ko. Kalit sa miyabot og. Di na ako na imong biyaan. Unsa? Nga nung man ko ni mo paibaw, ah? Huwat ako diha. Anaon ka na ako. Padoon na sa parking lot. Kaya ako na siyang ihatod sa hotel ngayang gisakan. Pag ikan ko sa hotel, anaon ka na ako. Ganihar akong naghuwat. Sakay na ko sa auto. Bye. Kadiyot lang, Ravi. Hello? Hello? Ki-off tayo niya ang cellphone. Ako kasi ang atuon sa iyang opisina. Sorry niya. Kitsa man dito nanawag nga dili man ka gusto makadungog ko. Ha? Nagsilos na sa ka. Nahibong mananggod ko nga gidali man punit ang cellphone ug nagpalayo ka. Ang amo mong gutong client god nga akong gibalibaran sa iyang imbitasyon. Di ko gusto nga makabantay siya nga ni ako sa kantin. Mao nang nagpalayo ko. Dili ikaw mahinungdan ha sa akong pagbiya ha. Ang lugar mo'y akong gilikayan. Mao ba? Dali god. Oh. Asa man ta? Magpalain ta. Gusto kong mawa ang imong silos. Dali na god. Naglakot ko sa gibuhat ni Ravida. Ako siyang atuon sa iyong opisina. Pwede! Maragi na nakadaot ining lugar, ah. Tagsar kayong taksi nga musudi ni. Unsa man ini? Hotel. Hotel? Magod sa mata din eh. Kaya ta, kaya mo gawas ko. Dali na, ma'am. Pwede ka lang mo gawas. Unsa man ini, uy. Maayo pa makaganina dito sa kantin. Dali na, good. Wa ko makasabot ini, da. Makasabot ka ra lagi ning akong gibuhat. Ngano? Nanood man ta din eh. Para mapabugnaw. Unsa? Oh. Mao day ni hotel? Karon ka pa makasod og hotel? Kalooy sa Diyos. Kung wa ko ni mo dadadin he. Ni, gusto kong hupayon ang gibati mong pagselos. Kung mamauli gud ta sa ato, mahimong magsamok-samok sila si mama o si Babinjo. May din sa hotel kay way makadisturbo nato. Ha? Mag-unsam day ta din eh? Atong kumpletohon si baby. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw gida. Naarasag ka ha? Mangusi na sa gagpino ha? Dali biya kung ganahan, imo kong kusion ha? Ikaw ba? Nag-usik-usik mo lang yung kasi mong kwarta ni. Uy. Pwede naman good nga sa ato lang ta, magabi eh. Magtuon ka man. Nga usay-sad, kapoy na ko sa trabaho. Huwag mohagok dayon. Di ba? Mao man imong reklamo? Di man good. Maghuwat rabi ako nimo ha. Unya kay di man ko gusto nga magsilos ka. Og din ni upayon nato ang imong silos. Kaumot sa kong pinanggaw eh. Hala, uy. Karon pa man gyud ko makasud og ingon ani, uy. Gusto ka nga manayaw tang duha nga naked? Sige tingali kag sud og hotel no. Of course. Sige og sud og hotel. Ilabi na gyud kung may bisita ang among kumpanya. Unya,
Nganong murag suhito man ka? Doon na kay gikasayaw din nga naked? Ha? Wow, uy. Wa ko no. Nang hagad man lagi ka. Ni sa akong pangidaron, dili na ko ilimod nimo nga may kasinatian ko sa ubang mga babae. Ikaw ba? Imo lagi-lagi kong binuangan lagi? Dili lagi. Nganong binuangan ka man ako? Ikaw mo inahan sa akong mga anak. Niya ako binuangan? Ikaw lang ang akong seryoso. Be, buhi iko ba? Buhi iko. Hindi ka na ako buhian. Doon na tayo mahimo, ha? Wa ka ba masayod nga ang akong giregister sa infodesk, Mr. and Mrs. Man? Ingon unta ini ang may tabo man sa to kasal. Pero kay di pa man ta makasal tungod sa imong edad. Nag-una-una noon ta. Dali na, mangigda na ta. Naked. Why manglili din Ligo taon. Mangigda na ta. Pero naked ha. Dini, di na ta magtali-tali. O guwagi makadistorbo na to. Ni, inigabot na ko 18 ba? Pakaslibe dayon ko ha? Gwardiya, kauban ni Rabi nga may sakay sa auto, maukuno ang iyang asawa. Ha? Asawa yun? Ha? Hala! Ngano ka nang? Hala! Sos! Misamot ba akong sapot nga nakakita ninyo eh? Hain si Rabi! Nganong mangita ko taong kang may Rabi? Si Dulce! Tuwa siya si Nina, ha? Hain sila! Tuwa sa ilang sinina! Ayaw ko ninyo bugal-bugal ha! Hala! Wa mo ka na mo bugal-bugal di bra. Bisag wa mi kay bawain silang duha. Bugal-bugal day na. Tatay, Wa mo pa uli kineste Dulce. O wa mi kay bawain siya. May adto siya sa opisina ni Rabi. Yehey! Hay! May adto diya si Dulce sa iyang papa. Da nasabto sila dagang orange, dagang apos niya grapes. Di tamang hatag tayo, ha? Di tamang hatag. Bakit tumpay mo ko ninyo? Hoy! Di bra! Ang babaeng di magbra! Asa man ka, oy? Di pa day ka mampauli, day? Hala. Tatay. Wa na katubaga tay. Suko to siya nimo tay. Labo to siya nasuko nimo ng milay. Ho? Bola. Bitaw. Ngano mag-uul matag masuko siya nato, be? Uy, ngano may apos magas na Dulce ni Bayrabi, no? Pakaunti nga li Dulce sa bakunawa. Bahala to siya nang, ay. Ay, nang. Huwag dito maniud to, no? Unsa man na? Ay, mga aon taw, eh. Ay, manggot mako tiyan good tay. Daghan pan adto ako gikaon Bitaw sab no. Aw, unya nung tamang aon eh. Nabitay sudan diha. Karon pagid mahitabo nga nagkadungan tagkaligo, no? Nindot, no? Ganahan ka? Ganahan. Kaya doon na may nakalugod sa akong buko-buko. Maura na yung giganahan? Ganahan ko kay... Imo man kong gika ko samtang nag-shower tang duha. Magpahimo niya tagbay nga ang banyo tuwa sa sud sa tong kwarto. Aron permi na ta magdungan sa pagpangaligo. Huy ni. Dili pa nga mo balik sa trabaho? Di pa mo ko ganahan nga magbuwag tang duha. Mga tugo na ta din eh. Hala no, gara sa daay. Tingali yung pangita na kasi niyang presidente. Moment nato ning duha, okay? Di una nato putlon. Oh, bahala ka. Ganahan mo sa kumugakos ni mo kay tugnaw kayo ning kwarto, ha? Huwag iday ko masayo sa pagpili ni mo nga mamahimong inahan sa kumang anak. Feeling na ako, batanon sa ko. Pero kutasan dayon kung mag-second round na. Dili, no? No. Katulang kay sobrang kakapoy nga akong gibati. Karon na, bantay mo reklamo ka.
mo balik sa opisina si Ravi. Kiingnan pa ko nga may bisita siya. Nga human niya gatod sa iyang bisita, muhapit siya din eh. Pero si Dulcie di ang giingon niyang bisita. Libal! Dili ko kinibadawat, Ravi. Imo kong giilad. Karon inikabot ako sa inyong gipuyan. Magmilagro ko. Doon na gay mahitabo. Ni, mamauli na tao eh. Tingalig na balaka na turon si Tio Benjo nga nang wa ko mapauli. Mabala ka day siya, nga ako may imong kauban. Wa man gud siya mahibaw nga moapas ko nimo. May nadagib ko sa hotel karong adlaw. May sad ka no? Nagusik-usik lagi ka sa kwarta. Okay ra na ni. May giandam bay ako alang sa imong pagpanganak. O alang sad sa atong kasal. Hinoon. Wa man sad ako gasto ang imong gihatag nako kada sweldo nimo. Ha? Unsay? Unsa pa may gastuan ako nga muhatag man kag pang-grocery. Imo sang bayaran akong eskwelahan. Ingon kaniya na ako kapinangga ni. Og ati man takit ka ni. Aron dili ka magmahay pagpili nako. Robbie! Ablihi ang pultahan! Robbie! May mo ba di ka mo singgit? Imo kong giilad! Indaya nagtingog mo kay tingalig maabtan ka sa akong ni. Tuan nangumpra sila para sa panihapon. Wako'y labot ko niya kung maabtan. Ang gusto ko lang masahiran, nganong imo kong gibuang. Oh, asa ka man? Masud ko sa inyong kwarto. Ako na sa itagbawa. Niyabag ka? Unyag maabtan ka na rin nini. Ayaw ko padunggan ni mong nini-nini, ha? Naglagot ako, ana. Imo kong gipawat og maayo dito sa apartment. Mabdos ini. Ayaw lagi ko padunggan ang panuway ninyong tinawganay. Be, pasod ako. Usaba! Usaba ka? Nga nang mamugos magkagumusod ka? Imo kong gipahuwat og maayo sa apartment? Busa, gusto ko nga imo kong am-ama. Niyabag ka? Mubalik dahin to sini. Busa di ko musugot nga musod ka. Pasudla lagi ko! Mahimo ka, Libra! Usaba! Ikaw ba yung kayo ko ni mo? Busa kinahanglan nga imo kong am-ama. Ayaw lagi din utang buot lang mabdos si Dulce. Ug di ko gusto nga mapiktahan ang iyang gimabdos. Uy, papuy ko. Usaba! Unsay puti pa sa motel ako nakita? Ni? Imong giablihan ang putahan aron imo ko pasudlon. Dili na tinuod nga mag-agaw mong duha? Ni, kining... Daan palagi ko. Mga nag-agaw na silang duha maadlaw. Pero maginabaw magabi eh. Ayaw pag-apil-apil, bay Binjo. Nga na imo manggibadlaw si Tio Benjo. Nga milaban naman siya nako. Hoy, ayaw na pakig-away nila, Rabi. Papahawaan na sila kay niya naman ko. Wasan mi mahangol ining baya. Pahawa ra gud, Libra. Gusto kong magkasulti bigmayo sa kuni. Wa naman tingali tayo angay pang panagsultihan, Ravi. Musod ko aron panguhaon ko ako mga gamit. Mahimo pa, buhi ikaw, Libra, unsa ba? Ikaw lagi namugos nga musod ning kwarto, ha? Uy, hala! Hala, kaluoy! Ito unod sa papa ni Dulce! Hilom! Hala, kisiran sa papa ni Dulce. Kaluoy! Dali na ng milay. Hala. Ayaw pag-atubangan ng Reyna sa mga syukoy. Dali na! Kaluya! Hala! Rabi, ang Looy! Looy! Nga nang imo mang gipanghipos imo masinina. Mubiya na mi didi. Paminawa o na agud ko. Usa pa may ako paminahon, Ravi? Nakita ko gyud sa duha na ako ka mga mata ang inyong gibuhat. Wa ko'y gusto sa iyang gibuhat. Kung wa ka pa'y gusto, ganun imo mag-iablihan ang pultahan. Sige man sa panawagod. Ni, Ayaw ra ko kukuniti. Saba! ni, Maunay nangabutan dito sa hotel. Kaya imo lang di kong giatik. gidata ka dito. Aron, dili ka maihas.
Mahimo ka nagong asawa na ako sa usa ka manager. Kinahanglan suwito ka sa mga dapit nga dad-an sa mga disinting tao. Pareha sa mga bisita. Kapila mo dada sa hotel si Debra. Ni, Mao di ay nga wag ko ni mo padunggan ni anang pong nga I love you. Kaya dagan na kang mga babae nga gisultihan, ana. Sus! Ganun nagpamabdos man ko ni mo eh. napakyas na ko sa gugma. Busa nadlok na kong may gugma pag-usab. Sakto gini ko sa akong duda. Gihimo lang ko ni mong buang. O ako sad, nabitik sa ko sa imong laang. Dali sa kong mitoo o nagpamabdos pag yung ko ni mo. Mugawas ako dito. Mahimo ba? Amin ng imong bag. Ako ni. Dili ni imo. Naibaw ko. Pero di ko gusto nga mubiya ka. O sa may gusto ni mo? Imo ming lumpongon din eh. Ikaw mo ay akong gipili nga mamahimong inahan sa akong mga anak. Busa magpabilin ka din. Ayun na ako buanga pa, Ravi. Kung mubiya ka yun din eh. Asa ka man pa yun. Unsa may inyo po yan. Wa ka na'y labot, ana. Dako kog labot. Kay akong anak ang imong gida sa imong sabakan. Imo ko patuhuon nga concern ka sa akong gibabtos? Kung concern ka pa, nga nung wa man ka makapugong ni anang imong ig-agaw kunuhay nga animo puyo, be. Wa ko masayod. Ug wa mi magsabot. Husto na! Mo ni tinuod. Ni paminawa na ko. Paminawa ko kung nganong wa ko makabalibad ni anang Debra nga mupuyo din eh. Iya ko ipapriso. Unsa? Unsa to imong gisulti? Iya kong ipapriso. Kay nakapamabdos kuno kog minor de edad. Gusto siyang moadto sa DSWD aron musumbong. Ug aron ako mapugngan ang iyang tinguha, misugot na lang ko nga matagan ko siya sa akong panahon. Dugay na di ay ang inyong relasyon. Siya ang akong first love. Unsa? Dugay na nga mong relasyon. Nagtuog yun ko nga kami nagyod ang mga magkadayon. Pero wasi katagbawan. Ako na lang nasairan nga may lain siyang boyfriend. Iyaming gilumpong. Inungdan nga mibiya ko sa mong dapit. Og didi ko mapadpad nining maong lugar. Ganong wa man ko nimo dayon to kani. Tungod kay nagtuo ko nga dili na gyud magkasugat pa nga mong duha ka daan. Pero ning bago nakalitan ko nga kalit siyag sud sa akong opisina. Sa ato pa. Nagkabalik ang inyong relasyon. Dugay ko na siyang gikalimtan. Og ikaw ni. Ikaw mo'y importante sa akong kinabuhi. Siya ba'y hinungdan nga nung dili ka na mo uli din sa ato? Maod to? Siya ba'y hinungdan nga nung pila ka gabi nga mo diritso ka na lang sa pagkatog? Siya ba? Sa ilo ako ni. Dugay na di ko ni mo gibuang, Ravi. Ni, kundi na ako siya uyunan, nahadlo ko nga tinud-un niya ang iyang bahad na ko nga iya kong ipapriso. Dili ko gusto nga malayo ko nimo. Ug sa ato niyang anak. Nituoy ko. Ikaw mo ibililhon sa kong kinabuhi. Nagpaabot lang ko nga moabot ka sa hustong edad. Aron mahimo na tang magpakasal. O kung makasal na ta, di na makahulga pa si Debra na ko. Ayaw paghilak ni. Tuod gani ko gusto mag-uol kay tingalig mapiktuhan ang atong anak. Please, ay paghilak. Doon sa manig ako nasudlang kinabuhi. Ni, dili ko ikaw pasagdan. Promise ko na nimo. Og nagtuon di ay ka. Nga bisag kasal na tang duha, dili ka na niya sa bukod. Gusto sa ka nga mapriso ko. Ha? Ni? Abi na kong langit ay ako gipuyan.
Labi na kong miabot na ang ganti sa akong mga pag-antos. Bisamot naman hinuoy. Ni, muabot ragid nimo ang maumong pangandoy. Inigtungtong nimo sa legal age. Wa na'y makapugong pa sa itong kasal. Abi nimo, may mo man tagidang magpakasal ba? Kung may ginikanan ka palang unta nga mo pirma sa pagpamatuod nga wa ko ikaw pa'y musli. Nga wa ko ikaw pugsa. Pero nakita mo ang kahimtang ni mama nimo. Ni, tuwi ko. Promise, dili ko ikapasagtan. Sabtalang una ang atong relasyon karon, ang atong sitwasyon. Please, ayaw na paghilak. Please, ni. Ngano pa man na sila magawa sa kwarto? Buddy, hoy. Ngano nga purado man ka? Ano ako na ikauban ni Ravi sa iyang kwarto? Yabag ka? Ano ikagimpulin tayo, Dulce? Ha? Tungod kay ako maoy gihigugman ni Ravi. Ako maoy unang babae sa kinabuhi ni Ravi. Tay, unsa iya gisorte? Na, ano na siya paminawa ng kay nagdamgo pa na siya. Gimino pagyud. Nangabuang na mo? Hala, unsa to tay gimino? Gimino. Mga buang kuno to tay ay. Ha? Buang kuno to. Uy, siya nabuang kay nagpataka pangangkon. O saman, dili mo manghilom? Hilom na imong ba-way bra. Ravi! Ay, sus! Kuyawan ako. Abi ako si Rina sa bomber. Bombero. Di na ko magkababot. Ako silang atuan. Tay. Asa ka? Oh, sige tay. Asa ka? Ikaw ana sa iya atubangan. Ako dire sa iya loyo. Ako gunitan iya barikos. Oh, kanya. Sige. Mahawa mo sa Asa to katubangan. barikos? Ilaling sikaran taon niya mo. Oh, Sa taray mo sikaran kay naa man siya tubangan. Suwayig sikat! Suwaye! Ravi! Suwaye! Yeah. Gawasan na to si Debra. Ganihan na tong siningkit. Nagpanawag sa imong ana. Bastusa sa nanan niya, eh. Ay. Nasa gihilak di ah. Di na lagi. Sige, dini ka lang ha. Akong gawason si Debra. Ibalik na yung mga sinina sa parador. Tinilang ko di good. Ako ibalik ka na, Bi. Unaha to si Debra. Maikog ta sa itong mga silingan. Ay. Sige, dini ka lang. Ravi! May mo ba mo puyo ka, Debra? Magsulti ta. Ato to magsulti sa imong kwarto. Usa? Ako na imong kauban sa imong kwarto gikan karon. Paano kita mapasasalamat? Musugot kaha si Ravi sa gustong mahitabo ni Debra? Unsa magkahay sunod nga mahitabo? Mga higala, sunda kanunay ang lain pang sumpay ning atong sugilanon. Kinsay akong pilion. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners, ang part 4 sa Kinsay akong pilion niya. Sunod higayon na po no, banikamot lang ko basig makalugar ko ugma na mag-upload po sa sumpay pero hindi malugaran, adi na lang kung saan lagi kay di ta kay bawo lagi sa kuan ba kuan ba ma-delay o yan na ba nga isod ni mo saan no na paningkamutan na lang mga kalisiners no akong isulti gid paningkamutan na po nga maka-upload pa ta sa sumpay sa mga drama ug dugang pang drama no. Mao to mga kalisiners, salamat kayo sa inyong kanunay pagpaminaw, pagpaabot sa atong mga drama. Daghan kayong salamat mga kalisiners. Nya amping mo kanunay mga kalisiners. God bless us all. O
sa mga ganahan dahil mo suporta, no? Bisag di lang mo escape sa mga mugbo ads ako na ang tabang mga ka-listeners, no? Mga to mga ka-listeners, salamat kayo. God bless atong tanan.